Hello mga ka-listeners, kumusta ug maayong hapon? So, kuan, upload tas kuanon tindahan pungko-pungko part 6 mga ka-listeners kay gahapon wala gid ko maka-upload ning sumpay ani kay nalubat akong cellphone no, human ako kuan sa Juno ang superhero part 2 dito sa main channel ako nga John Kent. Iuwan man pagka hapon. So, nawa may power akong cellphone. Igo na ginaka-upload sa Juno ang superhero mga ka-listeners no. Muna nga wag ko ka-upload gabi yan ning kuan. Tindahan pungko-pungko part 6 mga ka-listeners. Muna karon na lang ta mo padayon no. Karon punta mo padayon og basa sa comment nga naundang na to sa niagi no kay taas naman nag-intro no. So karon medyo taas-taas nagbasahon nun. So ang una na kong basahon si Ma'am Bell no, si Ma'am Annabel. Dili siguro na si amiga drama sir oy kay respeto kayo siya nimo sir din mag-vlog pud baya na siya before siya mo start sa iyang drama ikaw jud baya iyang idol sir mao gid dili gid siguro po na si kuan si amigo kay lahi mag-style sa pag-edit no nya murag kuan jud kanang bag-o pag yung nagsugod ba so murag wala pa mo improve gamay ang iyahang pag-edit sa kuan drama no. So si amiga drama kay kamao naman mo edit no. Muna ang diferensya ang Lady in Red. Pero okay na po na si Lady in Red pod kay nagkugi siya og kuan. Upload og yang pag siya gyud mismo nag-edit ba. So yan na no katong mga nagplano og mag-vlog sila mag-upload sila drama, magtuon jud edit no. Kay di man pwede nang manguha og audio kanang humandaan ba. So namo ko channel ani nga manguha rag kanang humandaan. Si kini ba ang kuan dramang bisdak no mag-upload man kanang ga-upload mga asoy ba no. So nag-upload po siya karon sa drama nga kanang Spirit of Douglas ug Putyok Bulingit no. Nya kanang iyang i-upload nga drama gikan na sa drama nga gikan na sa channel nga Bisaya Drama. No ang mayor banta ni siya mo edit no believe ko sa iyang thumbnail no ug kining iyang kanang video sa iyang drama. Ang problema lang kay ang audio ay humandaan na sa laing channel no mga ka-listeners. So murag sayang ba dapat karon magtuntuon ang yun siya edit no kay maayo siya mo edit og thumbnail, maayo siya mo himo og video sab no. Kuan jud ba murag expert kay mo edit og mga video ba og kanang thumbnail no. Pero sa audio diha lang na murag problema kay ang iyang mga audio gikan na sa laing channel. So pasensya kayo dramang bisdak no nga naisgutan ka nako karon no kay kuan dalang puning tambag ba kay pareha ni Lady in Red ba bisag kanang medyo basag-basag na yung mga audio niya pero naningkamot siya edit okay na siya maningkamot og edit ba magtuon og edit no. Sa dramang bista kay nakabantay jud ani mga audio ni kay gikan sa laing channel. Dili man ingon nga nang himantay no pero hilig bang butang drama maminaw no. So maminaw bugo sa ubang mga channel no. Labi na maminaw ko sa kang amiga drama kay siya may nag-edit anang iyang drama pod. So maminaw pud ko. Na sa inyo hapon mangita po ko sa ubang channel ba kanang wala sa kuha ba kay maminaw sab ko. Nya kay nakabantay ko sa audio lagi ang dramang bisda kay gikan jud sa laing channel no. Labi na ng Spirit of Douglas ug Putyok Bulingit ba. Gikan na sa Bisaya Drama nga channel. So tambag na ko ni dramang bisdak no nga magtuon siya karon pa lang no. Magtuon siya edit kay hapit na ba nimo 1K ang subscriber no. Para dili sayang ba maayo siya mahimog thumbnail, maayo siya mahimog video. So kanang hanas kayo ba maayo siya mahimog video ug thumbnail. Sa audio na lang gyud kay murag wa pa siya magtuon ba og edit ang audio. So tambag lang ako ha nga magtuon siya edit para kuan dako kay chance kay maayo kay siya mo-edit. Diha lang sa audio siya makuan. Murag di pa ka mao ba no. Nya si kuan ni comment si Ma'am Bill gyapon no kana si Dudong Variety Show sir. Siya ra sa DI sa radio vlog no. Di comment baya ko sa iyang gi-upload nga ma-reveal nasuko ko niya kay tungod aton na reels content ka. So ay kasabi mo no. So salamat po kung Dudong Variety Show kay iya manggi-delete na tong iyahang kuan ma-reveal o katong ayay mapriso ka no katong drama nga pareha sa kuha ba no? O katong ani gidelete niya kay uyo ang hugot gidelete niya. Salamat kay Dudong Variety Show no, sa imong
hatag og respeto, no? Imo jung gikuan ba para di ta magkapareha. Salamat kay Dudong Variety Show, no? Nya friends sa Dudong Variety Show sa Facebook man, no? Kay nangutana sa kung Dudong Variety Show ba kay mas nauna man siya serious content, no? Nangutana ko niya sayang side ba nakuha ba yang sweldo katong na serious content siya ba. So ingon siya wala jud kay nahog na quits ba kay tungod sa kadugay bitabod na approve balik. So mapoy na itabo sa kuha pagka serious content ako ba. Itong karong bag-o ba bitaw niaging sa tumbuhan niaging buwan ba na quits pod. Sayang din na quits. Pero gibas lang no kay na may mga nitabang no kamo mga kalisteners ni tabang mo ba. Bisan wala ko kasweldo na mo ni tabang. Salamat kayo mga kalisteners, no. Og ni kuan ma'am nilang ma'am life journey ma'am Jisuli, no. Salamat kayo. Og ni kuan pod ni Angie Divina Gracia, no. Kaning hatag og kuan pangload, no. Salamat Angie Divina Gracia, no. Shout out nimo. Nya ni kuan pod ni nakahatag ko ni si Super Pop Girl. Salamat kayo, no. Nya si kuan Aileen Kunikondi. Lodi, sana ma-upload nyo po ang Langit Kakilat ko. Salamat Lodi, ingat po kayo lagi, God bless. So di na ko musaad ma'am, no, kay kuan taas-taas pa kong trabaho, daghan pa kong kanang editon ba niya. Tungod sa kaapiki po sa power mo nang malangan-langan ko bag ka ng kuan og drama. Di ko maka-upload ba. Tungod sa way power akong cellphone ba yan na mga kalisteners, no. Di lang ko musaad ka na so pasensya kayo alin ko ni kundi, no, di ko ka kuan sa imong request karon dayon. Basin puho na. Nyakit P. Garcia, ayong hapon Lods. Thank you kaadyo sa kanunay upload og mga drama. Amping Permelods. Salamat Kit P. Garcia. Ruston Blind Massage, salamat Sir John. Sa part 5 sa drama nga naugkap nga kasilag, unta mabalik po to ang dramang Balintawak Jack. So dili ko ka-upload ng Balintawak Jack kay wala ko kompletong episode. Ang naan ako katong katapos ang sumpay ran nya lain magayo mabitin mo. Daghan gyud mabitin nga nailaktaw rag mga pilar ka episode ba sa wahilak kay nagani mo reklamo, no, sa nakaning mo ditso nagkatapos ang sumpay. Sa pasensya Ruston Blind Massage nga di ko ka-upload ang imong gi-request. Nya Vince Barniso, salamat idol sa pag-upload sa drama. Padayon lang idol sa kinabuhi bisan sige ulan. Shout out idol from Arakan sa Bikiri Baranda. Sila Toto Binbin. Salamat idol, God bless. Salamat kayo Vince Barniso. Shout out nilang Toto Binbin sa Arakan Bikiri Baranda. Salamat. Salamat kayo ninyo mga listeners, no. Vince Barniso. Chili Wongs TV. Salamat Sir Chili Wongs TV sa kanunay pagpaminaw. Agnes Ariata, salamat idol, God bless. Salamat po din mo Agnes Ariata. Unya si Roger Beliegas. So, salamat kayo Sir Roger Beliegas, no, sa imong kanunay pagpaminaw. Ni-comment siya, salamat boss Amping. Salamat po din mo Roger Beliegas sa kanunay pagsunod ug paminaw sa mga drama. Nya sa imong pag-add no na sa Facebook, no. Salamat kayo Sir Roger Beliegas sa kanunay pagpaminaw. Nya si Kuan Nina Lo Carissa, salamat kayo sa pag-upload sir. Listening from Kuwait, God bless. Salamat kayo nimo Nina Lo Carissa, no. Nya Ma'am Miriam Rustria, boss nalaan na dud kog buang sa akong mga alaga diri kay mukalit ra kog katawa ning dramahan nga tindahan pugupungko. Salamat sa drama boss. Watching and listening diri sa Kuwait. Salamat Ma'am Miriam Rustria, no. So makakatawa gyud kaning drama kay makalingaw man. Nya bisag ikaw ra usa malingaw pug ka kay samtang katrabaho ba. So malingaw ka makakatawa gyud ka di malikayan na labi nag comedy ang drama, no. Salamat kayo Ma'am Miriam Rustria. Nya Annalyn Buates, salamat sa kanunay Lods, God bless mo. Salamat Annalyn Buates, no. Nya si Charlene Pacana, salamat kayo Sir John, God bless og salamat sa tanang upload. Salamat nimo Charlene Pacana, no, sa kanunay pagpaminaw. Nya si Ma'am Jisuli, thank you Sir John sa pag-upload, always waiting lang ko perme sa mga sumpay. God bless to you and your family. Salamat Ma'am Jisuli sa imong kanunay pagpaminaw, sa imong pagtabang, no. Salamat kayo. Vince Barniso, idol, good morning, shout out from Arakan, Cotabato. Vince Barniso, salamat idol, padayon sa binutan.
Maning kamutan no, binutan jud. Salamat kayo Vince Barniso no. Nya labi ko, salamat sa pag-upload call. Always kapaminaw sa drama. Nindot gyapon bisag kaduha na ko nakapaminaw. God bless call. So, salamat kayo labi ko no. Murag angkol na ni day kay angkol lang tani mo. Salamat labi ko sa pagpaminaw. Unya Maristel Humawan, thanks Dol sa sumpay. Okay ra lod ug malangan, take your time Dol. Di okay man punako tong mga drama nimo sa isa ka account. God bless idol. Salamat Maristel Humawan no. Nya kani si Juna madlok tag-appeal kay basin madisgrasya nila Jerry og Mimi. Pero maro man pod nga ha ha ha. Salamat kayo no sa nalingaw jud makalingaw bitaw ning drama gyud. So lingaw kanin niya kay medyo kuan siya. Murag inosentihon pero maroon dai pod. Di jud maisahan. So, kalingaw ning drama gyud no tindahan pungko-pungko. Nya si Ruin Abiernes. Nice to hear gyud sir. Makalingaw drama. Makalingaw drama matikdan. Na shortcut man imong comment no. Nice to hear gyud sir. Makalingaw nga ako na lang ning tarong basa no kay shortcut ba. Nice to hear gyud sir. Makalingaw jud ang drama. Dili matikdan nakahuman ako sa akong mga bulaton sa balay kay taas man ang drama. God bless you. Nice to hear sir. Salamat kayo Ruin Abiernes no. Imong comment. Ug sa pagpaminaw kanunay. Si Leonardo Abapo. Hi kuya, maayong adlaw. Pwede bang i-upload nimo ang Anghel nga Bantayanan? So dili ko ka-upload na kay na-upload na ni kuan. Amiga drama no. So di man pwede magpariha-pariha no kay siyempre nagtaas na siya nasugdan. Nya usa pa release content ta magpariha-pariha no. So dito na lang paminaw no sa kang amiga drama. Salamat sa imong komento no. Sa imong pagpaminaw. Nya user, salamat idol, salamat pod. Nya Alfredo Atilio Jr. Shout out niya boss sa Damam Saudi. Minaw gyud mi dire pero may makawala sa stress trabaho. Salamat sa pag-upload. Salamat po nimo Alfredo Atilio Jr. no sa kanang pagpaminaw diha sa Damam Saudi. Paspason na nako ni kay murag kuan. Alanganin baterya na pud ani. Dali ra man ning drain unsa naman eh. Tidor-dorte, daghan kayong salamat boss sa imong mga uploads ug salamat po di ay nga imong ipakita ang box anang imong solar charger kay mo palit sa kog sama ana pang emergency. Okay boss, may God bless as always. Salamat tidor-dorte no. So paspason akong gamay kung basa kay paspas ning drain akong battery. Tidor-dorte gyapon. Thank you boss, God bless. Salamat nimo tidor-dorte. Si Dudong Brex. Nice to hear that idol. At sana hindi ka magsasawang basahin itong mga comment namin. God bless sa'yo at sa atin lahat. Salamat Dudong Brex no. So may pagkatagalog ka pa pala Dudong Brex. Salamat Dudong Brex sa imong comment no. Sa kanang pagpaminaw. Si The Plepton Band. Salamat idol kayo from Ship always listening. Salamat kayo The Plepton Band no. Nya si kuan si Marvin Cañete idol napang drama sa una atong balitawak jack paki-upload naman idol nindot manggutok siya wala nahuman pagpaminaw sa una. Pasensya kayo kay wakoy kumpletong episode sa maong drama no katapusang sumpay rin na nako nya kung akong i-upload na bitin kayo dito katapusang sumpay na gani ni reklamo atong wahilakay nga naay mga pipila ka episode nga nawala no unsa na kanay mo shortcut katapusang sumpay na. Pasensya kayo Marvin no, sa imong request nga digyo na tang mahatag no. Nya si Aileen Kunikonde, super thanks talaga Lodi, ang ganda talaga ng music, nakaka-inlove. Hehe. Thanks Lodi, ingat po kayo lagi. Salamat Aileen Kunikonde no. So ganahan siya sa kuan sa soundtrack sa Cecilia nga drama no katong This Girl Has Turned Into a Woman no mga ka-listeners. Salamat Aileen Kunikonde no. Unya si Ipancho atang na pud anak pungko-pungko part 6 amping boss. Mao na ni part 6 no. Boss wala drama naungo nga drama nindot baya ni. Watay anang ungo-ungo ron. Sinsa kayo kay wata nang ungo-ungo nga drama. Boss atang ko sa upload kasilag part 6 God bless more power. Nahuman ang part 6 no. Part 7 na pod coming.
kini part 6 sa tindahan pungko-pungko ta. Nya Tidor Dirty, until next episode boss. Thanks for the upload. God bless. Salamat Tidor Dirty no sa kanunay pagpaminaw. Nya Wing Orasyon, salamat kayo Lord sa walang sawang pag-upload. Excited na kayo sa episode 6. Kung madayon baka ilang kasal ni June nga may klaro si June na camping kanunay Lord. Salamat kayo Wing Orasyon sa imong comment no. Madayon na ilang kasal. Ang kuan lang nalay mga trailing baka inaamon po ka na. May mga kontrabida sab no sa mga drama pero madayon ilang kasal. Nya si Wing Orasyon Japon sa halabag-o ni Lods, always ko nagsubaybay sa mga upload ni mo Lods. Ganahan man gud ko maminaw samtang nagluto o nalimpyo. Amping Lods, salamat jud kayo sa imong pag-share sa mga drama. Salamat kayo Wing Orasyon no. Ug kining drama nga buak nga salamin taud-taud na ang drama. Nya ang nag-upload ani sa ang kompleto nga channel nga nag-upload ani si Kuan Bisayang Sogilanon no. Nya tungod kay daghan kay nag-comment ako na nga i-upload nako mutong ning lecture ko upload sa katapusang sumpay na wala na ako mubalik sa sinugdanan pa kay nasugdan na ni Kuan Bisayang Sogilanon. Salamat sa imong komento no Wing Orasyon. Agnes Ariata, laban lang dul. Salamat Agnes Ariata, laban lang gyapon sa guway kontra. Annalyn Samson, okay lang idol ug madugay imong mga upload. Always rin ko maghulat. God bless you always nimo. Idol amping always. Salamat Annalyn Samson. Vince Berniso, okay lang idol, maghulat lang may idol. Padayon lang bisan dugay, shout out lang idol Vince Berniso. Salamat Vince Berniso. Nya si Ma'am Life Journey, salamat kay Ma'am Life Journey. Uy kaluoy, basin maka-blessing na pod palit 100 watt solar panel ang power. Did you ask how much tong black, orange or orange power bank? Kato makatabang to, sige lang, no retreat no surrender. Salamat sa imong komento Ma'am Life Journey no. Punpuhon ako makapalit na siguro ko punpuhon atong kuan solar power generator kay bita-bita to kay ko power kumpara sa kuan kini ako ang gamit nga power bank kining solar charger ba kining orange na ko di man kadaog og chargean kay kuan gamay kay battery usar ang buok pang sugar gid na siya gi-design mga kalisinan no og chargean sa cellphone mo charge mga 10% 20% pero di gid ka kaya gid kay kuan siya kanang gamay rag battery ba magsuga ra gyud kanang ako ang solar nga gipakita ninyo no kay mas orange ug color bitaw pagsuga ra to punpuhon makapalit ko tong kuan solar generator mabita-bita na kay makabanat na tag-edit og drama no sa pagkaron apiki gyud. Salamat Ma'am Life Journey no sa imong komento no sa imong gihatag na cellphone kini. Salamat kay Ma'am. Dako kay kuan gyud tabang dili na mag-glue storage ko ang kuan memory. Nya si Grand Rave Nudana, idol nindot putong Juno ang superhero sa imong pikasan no. Paminaw mo dito na upload ang part 2. Pasensya kayo kay paspason yun na to ni kay apit na mo 20 minutes. Welcome Bisaya Channel. Thank you po idol. God bless you. Salamat. Welcome Bisaya Channel. Maristel Humawan. Salamat dol. Nana po nindot jud na jud ni always God bless. Salamat Maristel Humawan no. Dol nindot po itong Juno ulat po ko sa part 2 dol. Na-upload na part 2 no. Maristel Humawan. Annalyn Samson, thanks mo sa upload idol. God bless you always idol. Ug amping always idol. Okay lang na wala kay na-upload isa ka adlaw kay dito po ko naminaw sa John Kent Anota. Hehe, maka-addict jud ang mga drama nimo idol. Nindot po ang Juno idol. God bless always idol. Salamat Annalyn Samson no, sa pagpaminaw sa Juno ang superhero sa Pikas Channel no. Ug sa shout out ni Gios Gift Mark no, shout out Gios Gift Mark. Siya ra ba ang nagkuha ning dramahan no? Nag-edit ning dramahan no sa kami ang kabat sa una 2021. Ako yung nag-upload sa drama nga habal-habal driver ka lang katong dungkoy pusoy. Nya si Gios Gift Mark siya nag-upload sa kuan Juno ang superhero ug katong iampo ko ang kalag mo no. So tako kayo pagtawod anin Gios Gift Mark no mo na nananghid ko niya nga pwede akong i-upload o balik kining Juno no kay siya may original uploader ni sa una no. Gitagaan tag pagtugot ni Gios nga i-upload o balik kay busy naman po siya no, di na siya mag-upload drama ron kay busy na siya sa iyang channel no o sa iyang kuan mga komposisyon sa kanta niya nasa yung mga kanta mga listeners. So ibisita niyo ni si Gios Giftmark no.
So paminaw mo siya makanta nindot no. Subscribe po ninyo mga ka-listeners no. Salamat kayo sa pagpaminaw ang Nalin Samson sa Juno ang superhero kaninyo mga ka-listeners. Unya komenta mo siya Nalin Samson, Eid Mubarak idol, mura na siya Hari Raya man ata na sa Muslim di sa Pinas idol. Wow, po ko kasabot ani Hari Raya no. Unsa ni holiday. Dapat pasensya kay nani kalibog jud kaning mga Eid Mubarak unsa pa ni no. Pero okay ra. Basi holiday pasabutan ni no. Unsa ba? Ramadan ba ka? Mao ba? So, salamat sa mga komento Nalin Samson diyan. The Flip Top Band, salamat kayo Migo, listening from Africa, Cameroon. Salamat The Flipton Band no, sa imong pagpaminaw diha sa Africa. Nya Ariel Rola, nice to kayo ang drama nimo idol. Naghulat jud ko sa imong drama permi. Salamat Ariel Rola no. Makalingaw jud ang drama nga pungko. God bless idol. Salamat Ariel Rola. So taas pa kaayo ang inyong komento karon. Sa sunod na lang po ni uban no kay abot ng 21 minutes. Di mas tabang ni. Ikas-ana to samot kalubat ang cellphone mga ka-listeners no. So sa sunod na po ning ubang comment no kay abot ng 20 minutes no. So paminawan niyo ang part 6 sa tindahan pungko-pungko. Nahikay na day ni Milin ang pamaagi sa ilang kasal. Tungod lagi kay pandemic, gamay ra ang ilang gipangimbitar ug aron nili mabulabog ang kasal, gikasabutan nga adto sila mag-ili sa hotel. Malakay sila og van, samtang si Jonah og ang iyang mga ginikanan auto mao'y sakyan. Mao day hinungdan nga wagid sila masayod si Mimi og ka Hector unsa gyung orasa ang ilang kasal. Unya, miuna sila si Milin og mga abay sa hotel. Mao'y kaubay ni Jonah ang iyang papa ug mama. Mga higala niya ang sumpay ning sugilanon. Tindahan, pongko-pongko. Ito sa kamot na pwerdeng hugawan. Tanabay. Jonah! Jonah! Kinoo ko! Ano? Wadyas, Judah? Naaman, pero natog! Ay, kung bilayas na. Ayaw lolo nagpukaw, ha? Total, wa pa man sa pang-auto nga bukuha na to. Nahibaw ba ya kay ning babayhana nga dugay ning pukaw? Kung nagpukaw niya, o saman, nahurot na tong cake, nahog? Ay, perting huruta! Sigurado ka bayot nga dili ka uban si Jonah nga misakay na itong van? Lagi. Wa man sa si Axel. Sa ato pa, napa sila sa ilang bay? Ambot lang. Wa ka tamasipyat sa atong pag-sniper nila ha, bayot? Na, tingali nakabuya na sila si Axel ug Jonah. Ambot lang, oy. Dali ba? Ay, mamila ang gusto, oy. Akong liliun na to kung kinsay nahibilin sa ila. Dali dayon. Unya. Kung ilang ginikanan ang nahabilin, nabili ka itong ilang amahan. Ang nahabilin, be, ha? Sabit mahimo. Oh. Uy, nanuwa may nakabantay na to. Uy, pagpamiya nilang Jonah ug Axel. Uang, kita naman siya ilang gibantayan. Pero dili mahimo. Dili. Inang na masayran gyud nato unsang orasa ang ilang kasal. Dali na ba yun? Ay, naya ko, ay! Ato lang ato ang bahay nila ni Jonah. Ato susuyon, kinsay nabilin dito. Dali ba? Ay! Di ba ko mahimutang? Nga naman ka? Wa pa magod sila si Jonah. Na, wa pa man gani sila sa mama o papa. Sila ra lagi magkuyog. Di ba ko mahimutang samtang di na ko makita si Jonah nga may abot din sa hotel. Tawag ako na on driver sa auto nga ilang sakyan. Pangutan ako na na siya. Oh, gusto tuod na. Ako na sing tawagan. Huy, nga may hunong mga kabayot. Ikuyawat ko. Unsa? Murag doon ay limahong. Sa limahong. Kada bang sundaw kasi gilag kupot ng espada. Ay, limahong. O limahong. Ay. Mikal pagulpot ako kasing-kasing sa kagusto sa kupa. Kalawan sa nimo, uy, limahong karon. Okay, una, bi. Iso mo kaka. Una. Ako kanang, ano lang ko sa imong luyo bayot. Nadali ragid ko nilang mailahan kung mag-una-una ko yot. Adi, oy. Bisag parehas yung mong ni Chere, puso matanawan. Mag-inisog yun ta. May bilin ang akong Sige na gani. Usa mo tagadugay, sige na. Ubal ka sa akin, Mimi. Ang amahan na ni Judah ang nasa ilang puntahan. Pahala ka na, Mimi. Ikaw na yung pag-inisog. Ayun! Ayun! Huwag ako ngayon! Unya, unsa man? Natagpo pa sila ayo sa auto.
May kirit lang ng palyar. Da, tanawa. Sige kag taguol. Unya ang inyo dayong sakyanan mo idunay diferensya. Ako siyang giingnan nga mangitan lang gulaing kabang nga sakyanan. Kung magtaksi na lang ka sila sa mama. Mabulabog ang taxi. Sigurado na gyud nga mahibong sila. Mausad hinuon. Ah, may bagay ang imong cellphone, Axel, oh. Tingali ang driver na na. Kanong wa pa matagwa, adide? Ay, nanawag si Milin. Nagpahibaw nga naguba ko no ang auto nga mauuntay atong sakyan. Ay, pagkadimanas ko. Mayo tingali po kaon lang ni mo si Juna. Uy, tingaling masuko na. Aw, ako na po kapi. Hinaya lang sa pagpukaw ha. Tingaling makalitan. Budagan unya ng babayhana. Matagbaw na hinuon naggukod. Nayon ako pagpukaw. Ay, Juna! Juna! Bangon na diha, oy, Juna! Ay, ikaw lay bangon. Matupak ko. Ay, kuyo sa muka. Unsa to imong gisulti, Juna? Ako imong pabangunod. Buka ang imong mga mata. Aron makita do, kiysa may pukaw di mo. Ay, lo, pa, ikaw na ba? Kiysa mo kung imong pagtuo. Ha? Huwag makabagsabi pa. Uy, nga ikaw din namukaw na ako, uy. Sus, ikaw, gyud ha. Matatong iklaro nga ikaw, jud. Pero pa, ano mo kong gipukaw? Di lang ko bisita? Kaya, bisitas mo kagaral. Mangganto na sa hotel. Hotel? Pag-ilis na, John, ah. Kitingali ko haon na runta. Ay, nga nilagi taong mga tumatag hotel. Ah, ma! Unsa man? Unsa man ni ma? Inyo ko ilaw niya, Axel? Usilaw, ha? Kuan ba ka ng... Nasayap na ko wording pa. Agan nilaw. Awan na ko. Ibungol mo ko. Jonah, ang tanan nimong mga abay o unsa tong giingon ni Milin, oy, wedding entourage ba to? Ang bata to. Adto magtapok sa hotel aron dunganon silag make-up. Ha? Make-up? Anya? Hay, matong sakyan? Pag-ilis lang diadaan. Aron iabot sa sakyanan, manakay dayuta. Uy, ikaw ni Jerry? Wa ko makatug sa amo, Mimi. Nga naman, Naghunahuna ko sa kasal nila ni Juna. Ugma na to, no? ugma na ko no. Unsa mang oras, oh? Hay, hangtod karon, wa pagyud mi mahibawon sang orasa, uy. Uy, so? Imposible ko. Wa mo mahibaw unsa oras ang ilang kasal. Wa lagi. Ikaw, Jerry, wa ka mangutanan nila unsang orasa ang ilang kasal? Oh, nga namang mutanaw ko nga naaman mo. Kamo may akong gisaligan nga mukuhag informasyon. Unya, isulti nga rin ako. Ay, kadao ba ining Paul, uy. Hagbay na silang hisgot anang kasal, pero wag yoy usa nato ang nahibaw, uy. Mimi! Oh, Yut! May kiniya ka ba, Yut? Nga nakadaw ng informasyon ay. Yut! Unsa man ko ng oras ilang kasal? Wako may baw, eh. Oh, unya, anong nagdali magkakani? Manghiling ko sa sudan ni Mimi, basi doon na pa sa sobra. Ako tagon kay gutom ko. Sagpaon taon niya kag chicken cordon? Ala, ay, chicken ko. Kasakit ba? Ah, sakit. Gagod. Wa ba di kakaon ba yun? Kapataon siya. Kasi ganyan mo sugo ni Mimi. Oh, imo man di siya gisugo, Mimi. Pagka nasa ng bayo to eh. Tingalig, wa na ka masugo. Maayo yun yung magdramang bayuta. Uy, idama pag hindi mo ang gagoto, Mimi. Bakit ako, be? Mayroon bitaw tika. Haskang buanga kita ng imong amigo, uy. Makuyawan din sila sa mama o papa. Mas maayo na sad nga maingon ana Lin. Aron di gid sila magduda asa sila si Papa, Mama ug Juna. Unya, nakalarga ng imong amigo. Oo. Aw tingali, tuwa na sila sa ato. Busog na ka ba yun? Tukab gamay. Ay, salamat. Busog na yun. Uy, unsa ron? Unsa ron? Ambulansya man, Ron. Uy, hala! Naman hunong ang ambulansya sa atbang. Uy, kita may nasakit. Hala, sakit ka ron. Hala, di ba ka napasitive ang ikaw sa ambulansya? Positive. Ako tanawon. Tanawon ako, kinsay isa kay sa ambulans. Ayaw pagawas diri, uy. Tingalig positive unya na, matakdan ka. Ay, Mawa. ako naman tanawon. Ay, kung muato jud ka, ayaw nagbalik din ha. Kaya tingali kay mo magdag virus din Sige, ayaw babalik din ha. Ay, dali na, John na. Ma. Manlakaw na ta. Ma, ay, ansa ba to sakyan, ma? Ay, kanang ambulansya. Ha? Ambulansya gyud. Ulo, uy, di ko basta kayo ano, ma, uy.
Napalaw niyo na COVID diha, matakdan ta. Mapasitive ta ang talit. Ay, dili, oy. Naguba man gud ang auto nga mauuntay atong sakyan. Maunang kana na lang ambulansya ang atong sakyan. Ay, dili, maoy. Dili ko musakyan na, ma. Sus, sakal mo sa padno. O para ba kung makasakay ng ambulansya? Ay, basta, di ko ana, oy. Di ko. Nagulsa pa malugi, ha? Ay, kagang ka. Ay, nay, si Jonah ay Mama. mahadlok mo sa kayo ambulansya kay mahadlok ko no siyang matakdan. Mama, uy. Ikaw mo sakit. Ha, pa? Ay, kaya ka nang madog mo ko na ambulansya pa, oy. Ibig suwatay sakit, anak. Basta masakit na munta. Binukuhan na pa, oy. Uya kay mo sakay ba ko? Ha? Kanang ambulansya mo'y maghatod na to sa hotel. Uy! Pusa ayaw na pagdugay-dugay na dyan, ha? Ano magatog pa ta dito sa hotel? Ay, tasanan niyo, oy. Ambulansya kayo itong sakyan. Noon sa man tao na, oy, nung namay ambulansya diha, oy, kalay man ano, oy, kibigikuha diha. Uy, hala. Oh, ngano ka, Jire? Sila man na si Juna o iya papa ang musakay sa ambulansya. Kinsa ba kayo nasakit nila? Mudul. Ayaw. Ayaw kipagduol, Jire. Tingali kung sa ilang sakit. Mimi, kasal na nila ugma. Kinahanglang masayo ta kinsay nasakit. Uy, bahala ka. Basta yan nagigbalik din, ha? Hala, murag doon naman sila gitabunan. Usa ka na sila sa ambulansya. Kinahanglang masay ran ako kinsay nasakit. Hoy! Ay! Psst! Hoy, Jire! Jer! Oto, na! Nakalarga na ang ambulansya! Jonah, sabay nahitabo nimo. Ay, mama. Nadlok ko mo, oy. Uy, patsya na natingog diha, ma, oy. Sabi ti kuyawan ako, ma, oy. Lahi na sa gibati, ma. Patsya na, ma. Yato na ta sa hotel, Juna. Sa ayaw paglangas niya. Pero pa, gusto kayo butok-butok sa kundugan ba? Awa mo na nagtugadog, mayo. Kaya wala ko na natingog lagi. Pura man nagpanawag sunog. Sura! Mahimo man tingalig pagngon lang ng siren. Bitaw. Dong, driver! Pag nga lang ng siren, ha? Ups! Ay! Pagduol na mo, Jire, ha? Ano man? Pulos positive ang karga niya itong ambulansya, ha? Wa man ako makita si Juna. Unsa? Lagi? Wa na ako makita si Juna. Doon na may kitabunan ang ama ni Juna. Ah. Hala, tingalig siya itong kitabunan. Unsa? Kinahasundan ko ang ambulansya. Ay, uban me. Oban me, Di mahimo. Mga bugat mo. Ay, Tingaling madakpan hinuon ta. Ako na kuyog, Jen! kadiyo, tragod. Ngano nakauna-una ka man sa pagsunod nila, Jire? Duda ko. Duda. Masaya magdudahan, Jen. Unya ta istorya. Kinahanglan masundan ako ang ambulansya. Jer, ako li uban ni mo, Dinila mo, ha? Dinila mo. Ako na masunod. Oy, di sipat Oy. kita pa eh. Ano di ba naman po ba si Jerry, oy? Ay, mag-ampo lang ta mga sundan sila ni Jerry. Aron masolbad na gyud ang atong problema. Kung unsag yung urasa ang kasal nilang Juna ug Axel. Dili ka habutang ilang kasal, Mimi, eh? Na, ambot lang. Nakasiguro ko nga buntag yun. Kaya ganun gabi ba silang nang lakaw? Pero, anong doon na may ambulansya? Ay, ambot lang sa buhay. Uy, kaya pa siya nagagikan? Ay, naambot! Ambot, kaya bagang maapsa ng ambulansya. Mama, mauy. Madugay pa ta mo abot, ma? Hapit naman tingali, Jonah. Ay. Uy, nanawag si Milin. Ay, bibi. Ako na itubag ni Milin na, bi. Ako yun nilang gibuhat ba? Sige. Kuhaan ng cellphone, Hello, Milin. Hello, oy. Nang, maayo kay nakamata ka. O man, gusto ka di na lang kung magmata, ha? Ngano ka, uy? Kutawa mo ka diha. Naglagot may ko, ha? Ano inyo man kong ipasakay ni ambulansya, bi? Nagsirin pa di kusog kay ganina? Obi pala kahimat yun kung nasakay ni mga ambulansya. Sorry, Nang. Sorry. Unsaon? Naguba man gud ang auto nga inyong tagsakyan. Kalit pa lang kuno ning may palyar ko. Hey, sa tanang sakyanan, kini ko yung ambulansya inyong ipasakyan na mo. Muna bubuto ako dugas to mga kulba ganina, ha? Ha? Ngano kulbaan man ka? Ami, ikaw ba mo sa kay ambulansya, be? Lalim ba? Kay bagyo ka nga, ang taong isa kag ambulansya, naglisod og inhawa, patsyon nun. Ngano ka nang, uy?
Hay pa maning hotel nga dadaan mo, oy. Doon na lang mo nang. Sus, kalagot. Hay, masag tumayin laking Axel, ha? Siya binagbuti ni, no? Siya, no? Bibi! Pasultihan siya. Ihatag na yung cellphone. Dali! Doon na sa gate nang. Nag-atang na ninyo. Sus! Naglagot ko niya. Naglagot siya ko. Huwag ko kagusto ninyong gibuhat na ako, Milin. Naglagot ko niya. Di na ako pagkasal niya. Ay, salamat in taon. Niya na gud mo. Salamatan ng naong ni mo diha. Oh. Wa ko malipay sa among gibuhat, ha? Jonah, hinaya ng imong tingog. Inay. Maikok tas mga tao nga niya pa din sa hotel sa ba. Naglagot mo ko, bi. Kaboy maglagot. Mungong ay. Ngano yaman nagibasa kayo ito ambulansya, be? Gusto Bebe, na, Jura. Ipasabot ka na ganong ambulansya nga itong sakyan. Papasri? Butingog pagaling karong manghakis mo. Maning pa, ma. Di ara din yung kwarto. Onya kang Jonah, Ako rin siyang ihatod. Usara mong kwarto, Axel. nganong usaraman, oy. Ako ni pagbuot. Oh. Nawa makit yung tiyog na, Jura. Manghagis man ka. Dali na mo. Kadtong ambulansya, Axel. Kaning kuan ma kanang iulit to sa akong amigo. Dali na mo. Ay, kung sakay na hitabo sa pagsunod ni Jerry. Oh, Jer! Imong nasundan? Hey, Saban! wagit. Way! Wag ka makasunod sa ambulansya! Di ang tutuloy akong nasundan. Pero, waman magsirin. Wa din ni mo tanawang nagsakay sa mga ambulansya? Aw, wa na lang. Kay katong ambulansya nga, migikan din eh. Nagsirin man to. Oy! Kaukob sa di motor ki, oy! Unsang ugo bayot? Puslan man, nga mo imong gisunod ang ambulansya. Wala lang nagsirin siya, wa! Mulong datang gisunod! Di mo kalibutan kung gipaw lang nilang siren kay gisaban! Uy, tuod no? Ugob lagi, oy! Unsang lagi na bayot? Ay! Naglagot na bayat ko ha kay nahago ko. Nag-usik ko sa ako gasolina. Ugob. Oh, wag ka sabat ng ugob. Hangol bagyat! Usangon? Kamatay bayaan ni uy. Na, mamiyatay gining tanan ini ron. Kung maunali atong nasayran nga nakasal na di ay sa June ang Axel. O binakog. Ako na usas kwarto. Kau ba lagi na ako sa papag mama? Wa pa man gud mo check out ang kwarto nga para unta nilang papa ug mama nang. Inyo ba akong patuon, anak? Sus! Inyong itoyo, oy. Ngani sila si papa ug mama. Aron din ako'y kadlukan. Ayaw na ng pagreklamo, Jun. Reklamo. Ngano di mo kuno kumureklamo, ha? Ganyan mo kong gisagulang zumbi. Hoy nang, ayaw bugal-bugalis papa, uy. Abi, kalagot man kayo. Ha? Manghagis mo kuno siya. Ay, ni oy. Ni malatang makatingo gani. Ating halig gigutom ka, Jun. Dali. Mga untang tulos milin. Upang masag ko makakaon. Di mo ko pagkanon. Ikaw ba'y nakaingon nini, ha? Sus, may matato na akong pagkatog. Pero gipukaw siya kong papa. Sus, kanina tanda sa akong hagok. Tugog maayo, pero sus! Iniguman na itong kaon, magkakahimo na ka sa pagkatug. Wa ni Goy makabalda nimo. Soy, Una. ikaw naman natin gusto magpakasal, Axel, oy? Imo na dyan kong giamong. Nang, ayaw na pagsigig reklamo nang, uy. Dali na, mga una ta. Di ka matuwag, Mimi? Nga numatog man kog sayo. Hindi man sa kumaninda ugma. Pero kinahanglan mo matakog sayo ugma. Nga man. Magatang ko sa simbahan. Tingalig sayo ang ilang kasal. Unya, natugid sa sa ambulansya. Unsa man to? Wala sakit ato, Mura bang si Juna ang gitabulan ato, Gitoyo ko na to oy. Aron dili ta makabantay. Unsa? Murag yung artista ang ilang June na. Gitabunan man yun og mag-angayan. Uni ambulansya dito may gisakyan. May rauntag mapasitib tong animal. Ayaw sa bala, Mimi, oy. Basta ugma. Sayo gyud ko mo paariglar sa akong buhok. Og sayo kong mag-ili sa akong Buddha sa kasal.
Tinudoong giday ni mo. Mulang. Unya, imunang gisukod ang imong buda. Di, nakinalay sukod pa to nako eh. Nakasiguro ko nga sakto pa to nako. Hala, sakto ah. Sakto ka nga panahon pa nga itong mampar ang imong buda. Namay, paon tinong kabayuta ka. Mamampur ka niya. Pauli na dito eh. Kamatuog na kog sayo. Ay, gusto di ay to, di ay bayot. Ang saman? Sayo, di kog aniha kay magpa-make up ko ni mo. Oh, di kita mahimo, Mimi. Uy nga naman. Oy, FYI. Mga regla sa buka ako, Mimi. Magpatabang ko ni Marites Rodriguez Baroro, Probisiman. Mga ako na mga andam. Nganda ko sa akong bridal gown. O ako na make up na ako. Remember? Ha! Remember bataan? Oh, uy, gusto ko ni makauna. Jabi ni Nang. Jabi. Galing. Kinilay akong di-order. Kaya kung ano mo order sa itong pagkaon. Sus, puwerteng mahala. Tugag-tugag pakasal. Niya mo ang alis, gastuhan. Pero okay na lang ni Oy. Kinahanam sa ko ini ba? Ay, salamat in taon nga. Nagustuhan sa akong asawa kining akong giandam. Uy, uy. Usa asawa? O kinsa imong asawa ha, Axel? Kinsa? Oh, Nang, Kinsa, oy? hinayan ako ni imong tingog. Hinay. Nanhinayin man ako ha. Ha? Mahadlok na sab ka mo matas, papa? Bukol be anas, balik. John, gutom na na. Sige na, mga ano ta? Bahala mo di, oy. Gutom na. Kaon ako, oy. Ay, binang kong walk out as Juna na. Nga nagod tao ma-walk out man siya. Ayo, ugok doon ni Papa. Kuya, or ba kayo manghagis na nas Papa? Nanghagis ng imong papaling? Ay, uy. Nanghagis na na. Na, hurot ko to kabuak ang among plato. Ha? Mao nang magbantay gyud mi nga dili masuko si Papa. Kana yung muinom na siya? Wa na. Magbantay gyud mi nga dili mi makasa. Kinsa na may kurugan sa imong papa? Si Mama. Ha? Ang pakyaw mo kang ibalik, Mimi. Aron ako sakyan paingon sa simbahan. Pero ako usa ng paadurnuhan. Ipadurnuhan. Kanang mura ka-grinda. Aslunon ko bayot no, dili rin ako nun. Gusto na kong paadornuhan ang e-bike. Aron, kuha na, nagdagan nindo tanawon. Nga, may center of attraction dyan ko. Taon ba yan sa dato, oy? Naluoy ka na ko bayot? Naluoy ka na itong duha, oy. Puras ng gando, eh. Ay, doon na kay katubalan na itong mga pangandoy, Mimi. Hoy bayot, pahawa ra gud diha be. Dili ka angay maluoy nako. Oy, nganong digtaon ko ang maluoy na to, ha? Napulos mo tanang gando, eh. Dili pangandoy ang gibati ko ni higayon na bayot. Nakasiguro ko nga ako gid karon mo mapares ni Axel sa kasal tungod kay dili makatambong si Jonah. Oh, asa ba si Jonah? Mulayas. Mulayas yun? Sila may nagkauban sa iyang mga gilikanan gabi, eh. Hastang ugubag gid ning bayota ka oy. Ambulansya ang ilang gisakyan gabi nga sa ato pa dunay nasakit nila. Oh, gets mo? Kasi ba kung kami, Mimi, oy? Maayon tao Hala, yun si Mimi, Jonah, bad si ba yung Jonah. manungo kasi si katao? Nga, bad. Manungo ka, bad kayo niyo. Pauli sa inyo, oy. Ayaw kog bugnawa sa ako rong tinguha. Labaw sa binoon nga, di ko mabugla sa akong mga pangandoy. O yan, nag-unsap pa man ka din eh. Mimi, naiwador na si mong ibay? Naranguntalam ka. Ano ako'y madorno, ah? Ikaw? Ako'y adorno si mong ibay. Nya, pilam sa imong pangayoon. Oy, way pa kayong bayad, oy, Mimi. Pero, ihangyo na ako nga kitang duha, may masakay sa ibay. Niyabag ka? Ha, kita dyan duha. Di ko musugot, no? Gusto na ko nga ako ray mo sakay sa e-bike nga akong pakyawon. Oh! Wala ka maginala og konsorte. Hol, unsay konsorte? Unsa ni? Ray na nga nagkinala konsorte. Ay, pauli na sa inyo bayot be. Ako rin may ibang madurno sa akong sakyan. Ay, nakasabot ka. Nang. Mata na nang uy. Ni anang mo make-up ni mo. May kapan ako. Apti ka, bayan ni mong mibangon. Kaligo na. Mientras tanto nga, namahaw pang mga make-up artist. Ano di ay? Sila na rin yung pakanon? Ako di ay? Oh, iniguman ni mo kaligo, mamahaw ka. Dayon, make-up pa na ka. Okay. Uy, kanang bapag ko ha. Oh, syempre. Ikaw mauon niya kinagwapahan nga bride karong adlaw nang. Basta ba ya ha? Sige, maliko na ko. Uy, Ay, mao ni mong bridal gown bayot? Ay, siyempre ano, ah. Uy,
Sabi mong gaon, ay Mimi, gagop op na. Sagpaon tanon ka bayuta ka. Unsa giagop op? Muna mo kulit. Lagom. Ay ihas. Mao ni kitawag og dirty white bayot. Mao nang murag lagom tan-aon. Oh. Problema lang nako. Kay dili gyud masira ang siper. Ato lang, ang pirilan. Madapa. Madaw eh. Doon na po yung kailangang problema. Wa kay driver sa e-bike. Unsa? Nga naman. Gipatol! Murag gyud og gipisit ko ning buntaga oy. Nga nung taon? Ang. Ikaw mo may nag-drive sa e-bike. Nagaw na sad ka. Hala eh. Hay mas ko yung drive sa mong e-bike be. Grabe mo sa mong grabe ka kaadon sa mong kuan eh. Yung e-bike ko eh. Grabe kayo. Ay nang pagbuot bayot oy. Kay ako ning gasto. Hala! Oh, ngano ka? Ay! Tanawa! Tanawa kinsa nang nagpengon din himimi oy! Tanawa nag-Amerikana! Tanawa! Si Jerry! Nag-Amerikana ang turki! Pero tanawa sa patos! Buba! Ay! Hiyara mo. Hala oy! Abi na kong kabira si Mimi ang nangandoy. Hasta sa ka Jerry! Nangandoy sa pagka di mo to ka si Axel! Hey, naglagot ko na ko. Nganong wagid ko. Mangisog manguyab ni Jonah. Nauna lang noon ko ni Axel. Ang akong nasayran. Nga wa man kuno yung sugta ni Jonah si Axel sa dihang nanguyab ni niya. Oh, oo niya. Ngano kasan man lagi nila karon? Ay da, ang amahan man ni Jonah mo'y nakaingon ba? Sigon sa chismis, didto kuno na si Jonah og Axel sa kwarto ni Jonah. Unya, nakadungog ang amahan ni Jonah nga iduot. Mao to. Gidakdaday nila kasal. Utang man iduot, Mimi. Ay, mutlang oy unsa iduot. Hala! Duot-duot! Di mo yung nakaingon. Ganong niaron tang turo din sa gawas simbahan. Nagatangal ka slunon. Paita. Mayo pa lang misingit ko og duot da dito sa ila. Day, way nang pagbasol jire. Pero time pa, oy. Gwapo man di ay kang animala ka mag-Amerikana jire. Wapo! Pala grawang ubos. Eh, marismaya sab ka. Sapatos gumagi sulab! Ay! Style. Itong pag Style man na, bayot. Style. Ay, style ko tato ah. Anak ko anak ko nga. Ha? Anak ko nga. Kuan, ginugunan sab ka mo palit og bahalong sapatos, di ba? Ganong katagan mo ka bayot? Hanggol bang ka? Oh. Doon na doon ng bayot, mamatay! Oh. Uy, maon niya ko isulob. Barong Tagalog. Maunay imong isulob kay kita may muhatod ni Jonah inig paingon niya sa altar. Unya, nawaton siyang Axel. Di ko musulob na eh. Unsa? Di ko musulob na. Kalimuot na. Maayo gid kaayong pagkaliwat ni Mus Jonah, no? Sige reklamo. Unya, unsa naman imong isulob? Kini, kilang t-shirt na puti. Ay, dili na mahimo, oy. Tanawa ra gud ning gaon nga akong gisulob. Unya, imo lang parisan nga magsulob ka ng t-shirt. Ngano mo, ma? Nay, ining ugangan nimo ay dili kuno siya magbarong. Mag-t-shirt lang kuno siya kay alimuot. Pwede man na pa. Mag-t-shirt ka na paingon sa simbahan. O ato na isulob ang barong inigpaso nimo. Aw, kana ba? Kataho rin mo tanaw na namin gisulob, Axel. Mura sa kag, di manindag pumupugo. Kausaro ng kasal pa. Kinahanglan lang magpagwapo gyud ta. Ay, mahigugma ka si Jonah na ko ini pa. Butmal ko sa kung di siya may gugma, di ba? Mayo unta pa. Kining pa, ma. Ato lang gyapon mo sakay sa autong puti ha. Nga mo isakyan ni Jonah paingon sa simbahan. Oo. Ayaw ka bala ka, Axel. Dili na mo biyaan si Jonah. Papa ka mga malang? Ay! Suluban na lang namo siya sa iyang wedding gown. Okay. Kay hapit na ra ba ang oras sa ilang kasal? Nami apog tingog ni Bayuta. Milin. Asa man gudi ang kasal Milin, oy? Sa simbahan nga, dool ra din hinang. Gibayran man ni Axel ang simbahan aron anhin mo din hikasla. Hala no? Dili dito sa tong parokya? Bayot. Wa ka ta masayop. Ha? Ano mo sa'yo panta? Mingaw lagi ang simbahan. Sus Mariusip! Ano ka, Jire? Nganong nag-Yosip-Yosip naman sa kadiya diri oy. Din kagikan. Dito ko sa opisina ning maong simbahan. Ug nangutan ako kung doon na ba'y kasal. Sus Mariusip! Wa man day kasal din ni! Unsa? Unsa man ni oy? Naskam ta. Oh no! Scam yun! Dako ako bagto. Nga sa lain sila simbahan nagpakasal. Mahimo di ay na. May mo eh! Basta ubayad lang ka! Sa amo sa lanaw, di man mahimo magpakasal bisag aso.
Sa inyo man itong mga Muslim dire. Pero din mahimo kang makasal sa laing simbahan. Basta bayad ka lang. Nga manangin ka sa parokya. Asa man na to sila pangita? Ay, Aw, ikay makapangita, Jere. Kaya doon naman kay motor diya. Hey, igotom naman ko eh. Alam diya ba yun, Toy? Ha, unag yun na si mong uda. Wow, unsa ko ng oras na nangabot din he. Ya, naghuwat na sa wa. Misa ta ko kagutom eh. Ikaw, Jer. Wa ka gutuma? wa. Amulakaw na ko. Kasabot man Nakaw ni ba ako eh. Ano ka magagasto na mas period to ah. Pangitaon na ko ang simbahan bayot. Kung asa sila kasla si Juna o Axel. Kung imong matutulan, Jer. Unsa may buhaton? Bahala na. Bahala na. Nisipat. Huwag yung miyong dorky eh. Hey! Mimi, mga uta, Mimi, oy. Saba, ay! Kaunag yung imo. Maulit ta! Wow! Kagwapa gud nimo na nga nagsuloban ng wedding gown. Wala, oy. Tinuod ka, Lin. Gwapa ko, Lin. Tinuod lagi nang. Na, musabot gid ang kaibog ni Axel nimo nang nga makakita nga nagsulob ka sa wedding gown. Oh. Umiilak ka na? Uy, naunsa mo ka nang, uy. Umiilak man ko ka. Uy, nang maguba ng imong makeup in town, uy. Maguba. Nang ayaw pagpatakag pahit sa imong luha, ha? Pusag din ang makeup artist nga mo'y mamahit sa imong mga luha. Naunsa ba in town ka, uy? Kanang, Lin. Saman, naguba ako makeup. Naguba, day. Naguba, gyud. Di na ko gwapa. Oh, gwapa man ang gihapon ka, pero ayaw na paghilak nang. Maminyo na dyan ko ini. Hahay, kakapoy, kagutom. Yan nagreklamo diya bayot, be. Saba mo, eh. Tantangang alpiler nga imong gibutang sa kong likod, be. Ba, may kapot eh. Yabag ka. Nago na sa akong likod. Di ko kakita. Di sad ko kaabot. Nayabag naman tingnan kang bayuta ka. Yabag yun, tapos kagutom. Nalay. Tangtanga ring alpiler bin nga sa akong likod. Kaya ako ipakaon ni mong sobrang sudan gabi eh. Bibi, talikod na mimi. Tagtako na akong alpiler. Hindi mo tayo alpiler, dang di malas eh. Unsa? Lin, hain na mas Juna. Umuwan din sa simbahan. Sus! Gwapahan lagi si mong asawa, Axel. Tinuod ka, Lin? Pero, nakuyawan ko kadiyot, uy, kay mihilak man. Naguba gid in taon iyang makeup. Maayo gani kay diha pang nag-makeup niya. Sus, misamot ang kong kahinam nga makita ko ang maabot na kong asawa. Karon taod-taod, mangabot na to sila sa mama o papa, og si Manang. Ang imong mga ginikanan. Niya na sila, Lin. Good. Mangandam na ta, uy. Hapit ang oras sa kasal. Lin, wa palagi sila. May sinyas na bang si Kristan nga pasog na nagpaso sa mga entourage? Nganong wa pa man sila sa papa ug mama, uy. Tingalig, doon ay nahitabo nila, Lin. Lin, wa ka mo ikya si Juna? Imposible pud ana, uy. Ay, kadiyot ba kay akong tawagon si mama? Wala. May usap na sa sinyas ang Kristan, Lin, oh. Ay, wa pa man mo tubag si mama sa akong tawag. Paita. Nakaikyas ka si Juna? Okay. Magsugod na ta. Axel, ikay unang mo paso ha, inigtukar sa wedding song nga akong gipaandam. Niya na si Juna? Nangabot na sila. Ni ana gani paingon nga ni si mama. Si Papa din mo? Ato gisulob pa ang iyang barong. Basta ha, inigtukar sa kanta, paso dayon kauban ang imong mga ginikanan. Okay. Paso na, Milin? Sige na. Ikaw? Maguna lang ko nilang Manang og papa og ni mama. Sige na mo. Taro nga og paso ha, Jonah. Ayaw lang pagdali.
Ay, kita kang milin nga mi paso. Ingon ana. iyan, ginaon din na ma. Uliki ma, uliki. Hoy, ngano ko taong imo man ang gilulho ang imong gaon? Ha? Ang dagma niya ko. Dili, Masuwad ko. uy. Ha? Kami na si Papa ni mo maoy mo paso. Huwaton ka na mo sa tunga. Inighunong na mo sa tunga. Anha ka na mo paso. Sige. Sige na ma. Sige na, paso na. Uy, umuko ka sabot, uy. Murag nindot kang ipaso. Kay nindot sa kaing tukar. Pero, kikulbaan man ko. Ayay. Nang lingi, mang tanan na nimbang rin ako. Ha? Ako ni mapasok. Paso na ko. Hello, uy. Mura mo ko niya sa langit. Gwapahan ni mo, Jun, uy. Ikaw na, Axel? Nayang tingog niya. Pero ako ba? Mili niya ang pari mo'y mukas lang na to, oh. Kagwapo ko din mong kagwanga ka. Sapa? Magsugod ng misa? Sus Mariusip! Kaduhan ako magpatubil o gasolina sa akong motor. Pero, wapagid ko makasakop sa simbahan nga. Mahimong ato kaslo sila si Axel o si Jonah. Maldito bata gini si Axel na. Wagin mangimbitar. Wagin mitukan dito dapit sa ila. Usa oras o asa kasla sila duha. Uy! Kana simbahan, oh? Murag doon na auto nga may adorno. Murag mao man ay sakyan sa kinasal. Bibi, magsusi ko. Budoon ko sa driver niya ng auto nga doon ay adorno. Hala, ano namakpak man na sila? Umanang nga tong kasal, Jun. Aw, ha? Human na? You may now kiss the bride. Jun, ingon ang pari. Hagkang kakunon ako. Ay, kikoy. Ingon man ang pari, Gun. Magtiayo naman ka mo. Ikaw asawa, mahimo ka ng hagkan sa imong bana. Si Papa to? Kaayo. Sige na, uy. Kiss na. Kajut lah. Sige. Bisa di aso simbahan. Sige lang yung panghalok sa Papa da. Kulanggot sa daan eh. Nang, Axel, diri mo to nga sa altar o aron mapicturan ta mo. Ha? Picturan mi, Dailin? Natural. Unya, isunod dayon ang mga ginikanan sa kinasal, sa mga igsuon. Basta, ako lang unya mo pahibaw. Sige na mo na, plastar na mo. Doon na lagi ko'y gikasal din eh. Pero, murag, umana man ang kasal. Mupadool ko, bi. Mura magmi ko ba ako dugan? Sus Mariusip! Sila si Jonah ug Axel. Sila na nagpalitrato sa altar. Sus Mariusip! Unsa ko buhaton? Ako ka sila dumukon. Sama ka dito, ke? Sus Mariusip! Sibat ako! Tingali ka di ko nili maihaw! Unsa man ni? Uy, sige patang kudak-kudak ani. Kapoy naman ko, uy. Ay. Gutom ba, Jud? Ay, kabalaka, John. Kaya hindi ko man na to din, he. Diretso na tagpangaon. Ha? Layo ng kanan? Roy! Len! Dugay patamaho man, Len. Kapoy na ko, Len, uy. Gutom pag yun. Mauna ni ang reception room na to, John. Ay. Anita din mga on. Ha? Tempa. Ano man? Unsa man, nabayran na ni mga pagkaunat ini? Uy, tingali doon mo kalitog duli ni Haw na maningil. Na, bayad na John, oy. Ug ang ubang sudan, gikan ni sa ato. Unsa man, what ka ni nga, makauna sa itong mga bisita? Tingaling mo sagpaantay ni istabit siya, o ka, chicken cordon. Jonah! I love you!
Kita to. Animal. Ni Asjiri. Din ka lang ha. Ha? Ako'y may bawag, sir. Ayaw magbiyan. Ay, salamat nga nakasabag kayo sa papa. Dali nga, John. Ato tayo lingkod, oh. Ha? Sige, pero kuan ba? Dili ba, dili. Doon na magoy. Ladies and gentlemen, our new couple, Mr. and Mrs. Axel Botalid. Dali lang, Del. Manayaw na ta. Dali, John. Andam sa di ang itong mga abay, no? Let's go! Yahoo! Hoy. Aska. Umuapil ko sa ila sa'yo. Kita kayo. Kumo. Kung mo igyolis imong kapapangit, malagpo tilang imong ipon. Gawas din niya, kung ayaw guba ang kasal sa kulat. Muapil naman unta ko sa ila sayaw, noy. Doon na lang ko. Happy ka, John? Happy kayo, Sel. Salamat nga. Nalipay di kaayo ka. Ikaw ha? Ikaw ba? Sus, doon naman sila kagitagwang kagwapo. Wapo man ko, John. Pero walang kung panumbalin na. Kaya di man ko foreigner. Bitaw tingalin, no? Ay, pero uy, ato ba may singgit kanida ba? Kisa man to? Ha? Oh, wala ka kalimot? Ang nalimot na unta. Pero may kalit lang ko kahinumdum. Kisa man to, Sel. Kailan ka to may singgit? Si Jerry. Tini si Jerry? Ang turke? Uy, di nagutaon kay Padpad, Jerry. Katultol na gid ko hain sila kasla, Mimi. Ha? Nakatultol ka? Ayn man, kadiyat kay magdali-dali sa kugilis akong buda, ha? Humana noon. Ha? Humana ang kasal? Humana ila kasal. No! Yes. Tinuod ka, Jerry! Pagtugaan ko sa tinuod niya, Jeroy! Humana lagi. Muapil gani unta ko sa ila sa'yo. Pero, galian ko sa ama ni Juna. Nakakaon ka dito? Giabo gani ko sa ama ni Juna. O ano may katawagod ka? Lah, nayabag na ka. Nalibay lang ko, Mimi. Nga, nakasinggit ko nga to ni Juna. Kung sa may magasinggit? Anak ko nga, Juna, I love you! Ano din imong gikalipayan? Oh, bahala na. Basta nahibaw si Juna nga I love her. Pero naglagod lang ko na ko. Kay wagin ko ni masulti ni Juna sa wapa siya makasal. Hinay, magud ka. Tanawa o, among noon ko. Nagula ko, Mimi. Wanag yun si Juna. Minyo na yun siya. Iyan na ba na si Axel? Ako unta to. Hinay, magud ka. Talawan pagyod. Tanawa, si Juna na hinoy na imong asawa ni Axel. Ako ang dato. Pero, guwapa lagi ni Juna, Mimi. Samot ba ko nahigugba niya? Samot yun. Ako gani unta kidnabon si Juna. Yang ano man mo buhata. Ay, hadlok man ko. Dagan kayong mga tao. Dito ba yun ang yaamahan? Nay, ilong day. Talawan gid ka. Kanang imong pagkatalawan no, torkiha ka. Kanang imong pagkatalawan, mo'y nakaamong nga nahugno ang akong mga damgo. Ha? Ang atong mga damgo nga napakyas ang atong mga pangandoy. Ayaw na ko sige, sudya na ko, Mimi, uy. Gutom ra ba ko? Napakatinda diya? Inantang wa ko maninda tungod sa kasal. Kakita bitaw ka oh. Ha? Kakita sa kasayutang nag-abot dito simbahan. Nanong dito man sila sa layo nagpakasal? Awamot lang. Oh, pagkaan na ko, Mimi. Gutom na ako. Kwarta be. Kay palit na ko paniod to. Gamitan na sa imo kwarto. Unsa? Jesus, Maria. Maboy niya pa na ko ang hadlok pagkakita na ko sa amahan ni Juna. Imo sa kong hadlokon. Ang, di magkamuhatag og kwarta para atong paniod to. Oh, ano ato mga paniod? Ako rin may gigutom. Gigotom sad ko oy. Be kwarta dayon be. Aron dili ta mo samot ka buang. Daghanag mibilib sa atong sayaw ganiha, uy. Ha? Sabak ka. Unya, Lin, kisa mo ginindat masayaw ganina, Bi. Tug-anda yun kung kinsa nindot masayaw. Ikaw, Jun. Daghang kay nakadaig sa kanindot timong musayaw, eh. Magid na nagustuhan ako nimo, Axel, ay. Kay sip-sip kay ka. Di, uy. Sip-sip good. Nganong musip-sip pa magyug ko nimo nga. Bisag unsay mahitabo, ako na magyug kang asawa. Pero in fairness ha, nindot besad nga bisayaw ka ganina, Axel. Uy, kinahanglan gyud kanindot niya pag sayaw. Kay kundili, na,
Ako gitsyambiyaan. Pero, gwapo sa Chalino. Bitaw? Gwapo man din sa ka-Axel kung ka na magsulob kang tarong ba. Disinti kang manamit o. Di ka na mag-t-shirt lang ka bagluag kayong dughan. Unya, mag-shorts kag hapit lang makahubo. Ang magluto gud ko. Sukad karon Axel. Bisag tuara kasbay, dili na ka magsulob anang loose nga t-shirt og shorts ha. Sige, ako nang buhaton. Ay, tampa. Ay naman dahil sila sa mama ug papa. Tuwa sila sa kalmisa, John. Nag-inom si Papa ni mo ug akong Papa. Nag-inom ang manlag kumpare. Wala, uy. Madugay ta din hino. Marag, kalimot ka naman ko, uy. Mamalik pa ta sa hotel ng uy. Ha? Ato na sa ta dito matog? Mabuslot ang bulsa ini, Axel. Kamurang duha si Axel ang mga tog dito nang. Usa? Mao man ay gipackage sa management sa hotel. Nga hatagan mo ko sa kagabi nga honeymoon. Honeymoon? Mga tuwal ko dito, John. Hala, no. Sikat ko dato. Oh, syempre. Ingon na man ang mga artista nang. Pero, Palalin, Stilon, pila na may atong datahan ni Jerry. Ayaw nang kabalaka. May tungod sa iyong datahan, John. Ako ray tapar. Pero time pa, uy. Kanang si Jerry ba? Madami yan himan to siya, uy. Grabe sa brother tawahan na da. Nakatulog siya din, Nga naman to niyo imbita ha. Tingnan lagi gutom to. Murag doon na ba ito yung misinggit, no? Ay da, nanawag na to siya sa imong panganang uy. May congratulate na to siya. Aw, no ba? Len, may mo na tingalig. Makapahuwes doon na. Gilimot ang ba siya? Ha? Mamiya na ta din eh. Ay, ayaw, uy. Dapat ka ni mga bisita, oh. Uy, may man mo mapahuay ng uy. Total, human naman mo atong table hopping. Kato kung nagpa-picture mo? Oh no. Uy, bibi, patanawa ko sa mga litrato lin ha. Oh, syempre. Pero masalita naman unya to, labi na gyud dito pa mo simbahan. Nya, pakita lagi ko, be. Dili na ba? Unya na lang nang uy. Kung na-develop na sa technician. Oh, unsa man? Mamahuay na mo? Napagasakyanan? Naghuhat na nato. Ano man? Kuan, mag-ilis na unta ko, pero mabalik ko din eh. Hapit naman sa mahuman ang atong oras din hinang. Doon na sa ilaing mo gamit ng maong reception room nila. Mao ba? Unya. Ay, unya na lang ta mamalik sa hotel, uy. Kung mamauli na ng mga bisita. Hala no. Kamu lagi kaong kaon. Kaya nga no, sila ray ka maumukaw og inasal. Na, kami sa taon, uy. Kaon sa taon, uy. Bitaw, mga onta oy. Nya, hamang inasal. Naray! Oy. Inasal ni. Sino mo lagi nabili mo may giputos? Jerry ay, na, may nakahurutan na. Ako? Uy! Di mo kumukaw no, baboy. Samod na inasal. Hala no. Kamu lang do ya sinaw lay naabdan ako. Ay, 1/4 ragay akong gipalit bayot. Kay kana siya ay kana tihi, kana si Jerry nga nagpapalit og sudan. Mantika ang isda, og scramble egg man gani iyang gikaon. Kanala ko sinaw eh. Mauday mo ha. Kamu ra. Wag mo manawag. Kahilakon man ganing mitunol si Jerry sa kwarta bayot aron ipalit na mo paniod to. Ay, nakatultol di siya sa simbahan. Niya, wagin mo nulti. Natutulan gid mga simbahan din sa kasla Jere. Didugin ko bayot. Singgit man gani ko, Duna, I love you. Unya, wa magagubot. Ha, wa mahulog ang kasal. Ha, unsaon pagkagubot nga human naman kasal? Nga tinudakay naman ang iyang naabtan dito. Korhaan sa bikundak eh. Dito sa ako sa dihang, nangauna sila. Unya, wag ginakaagdan mo, Jer. Wagid. Ay, paita lagi. Gidool ba ko samahan ni Duna? Dagan ko'y. Ang binagan mong ko. Asus Mariusip, ibabatay gid ko nimo. Abi na pulahan, John. Ay naman si Milin. May balik pa, kay doon na pa may nabiling digtong mga bisita. O, nagbayad pa siya sa balan sa tikiya sa mga lugar. Kita lang duha ang niya. Kita na lang. Sud na kay ako ning sirhan ng putahan. Ikaw, saan ka? Ano din eh? Kita duha mapabilin din eh. Masa may mong kadlukan nga, nakasal naman ta. Asawa na ka, John. Busa, wa kayong ayong kabalakan. Di ko palabot, oy. Masa di ka palabot? Di ko palabot nga anin sa kadini, oy. Saon pala niya ko nimo. Dito ka sa gawas, Bi, magilis ko. Sige na, dito ka sa gawas ba? Sige na ba? Ha? Ikaw. Magilis man sa ko? Ay, dawi. Diya ka sa gawas, kaya ko mo nagilis. Ayaw ba pa sud, ha? John! John! Yahak na ni.
Nanarangka man yung bayhana, eh. Manawag kong bilin, eh. Kinahanglang mangayo og tabang ni Papa. Ang akong cellphone. Uy, nanawag man si Axel. Nga nanawag man ka, Axel. Lin, Oh, huwag pasudlan ni Manang Nimos kwarto. Gitrangkahan niyang pultahan. unsa? Dapat Papa diha. Sige lang. Huwata mi ha kay balikon ka na mo. Ay, Ngano ka, oy? Ganihar, gyud kasi kikpangagho. nagunsa nagkaroon sila si Juna ug Axel, Mimi. Tsa? Hoy, ayaw ko pangutan na, oy. Tingali ba kapatay ko rog mostor? Kasi Buster mi, oy. Muslim Torke! Ay, nayabag mo ta. Nayabag mo ta, bita ini, oy. Tungkol yun sa kasal na ni Junag ni Axel. Yabag ta. Managkaroon ang reception. Tuwa na ka sila si Juna ug Axel sa kwarto sa hotel. Ayaw lagi sa pangutan na, anak! Tingali wa pa mahuman ang resepsyon. Wa pa man nanguli gikas kasal. Hala, naman sila kaon. Ngano ka diya bayot? Manangabot ay kagigat sa kasal, o ha? Ha, kita ka. Tapos si Yayang o si Francis, o ha? Di ba? Mga driver man sila sa ibalik ni Axel. Oh, nga naman di akong driver sila. O nag-imbita yun sila. O naman sila. Sa ato pa humali ang resepsyon. Hay, paita, wey. Kita naman tingali mo iwa imbitaw, ha? Dako magud ka kaon bayot. Hoy, prebuyag, ha? Sinakod yung taon niya akong kaon, akong hungit. Labi lang yun, kung sa parte, sinakod ni. Bayot. Ato ako no sila si Yayang o Francis. Pangutan ako, gikan ba sila sa kasal? Hoy, ang sabi ito mahimo. Ato lang gud bayot. John, ablihin yung pultahan kay mag-ilis ko. Naamang ko na kong bag dihagod. Kaliyot lang, be. Diha ka lang. Mag-ilis na lagi ko, di ko magdugay. Magawas na rin kung human akong ilis. Sige na, John. Kuhaon lang na ka akong bag, John, be. Ako lang isip mo bagoy. Ay. Ay, diha lagi ka. Maluoy tanong ka na ko, John. Imo nagugong ba na? Makatugot lang ka nga. Tibo gabi kong mag-atang nimo? Bahala ka. Ay, pamugos ha. Diha ka. Paita ini, oy. Ay, salamat. Nakailis na gitawon ko. Saan ko na akong hitinggahon, ha? Unya lang nila ako hipuson, oy. Naramday na akong karton niya. Sabas sa din kwatuha, oy. Mukaging masatas kabugnaw. May daw na ako, be. Ha? Hasta sa mukha ning pultahan na, oy. Sige gatuk-tuk. Bahala mo diha, oy. Bahala mo diha. Juna! Aplihe pultahan! Hala! Si Papa di ninuktok. Sus! Astag haka! Nganong nanirado ka man? Matuog man ko. Matuog ka? Samtang iyong bana nagtindog din sa gawas. Papa sa doy. Si Papa sa boy. Juna, imo nagbana si Axel ha. Kaya nakasala mo. O kay magtiayo naman mo. Kung asa ka, naasap si Axel. Ingon man kung asa si Axel, naakausap. Nakasabot ka. Kisa magunasulti ni mo pa? Mawano ko pa sudla si Axel? Kisa may nanabi. May balik mi din eh, kaya doon na pamikuhaon si mama ni mo. Kung maoy among nakita si Axel, nga luoy kayong nagparok. Wa pag yun siya makailis. Okay naman sad ko pa, nga matong ka magbarog. Padiha, oy. Juna! Sip. Hoy, magbantay sa baba ha. Manakarami. Doon na ganit magkabalita na ako. Imong ginawdaog si Axel. Manghagis ko rin eh. Nakasabot. Unsa man bayot? Bayot! Ano naman? Dito gyud sila sa kasal. Ang mga animal, nagsinaw na lang si Juan. Unsa? Gikan din sila sa kasal ba? Dito, yun. Ina pa kong gihambugan silang gikawan. Uy, mga batasan. Huwag itrapo yung ilaban si Juan. Uy, ipila ko nung kapalit ang ilang gipangkit. Ay! Sa ato pa, nauman na ang resepsyon. Nanguli na ang mga tao. Unya, sila si Juna o si Axel. Hain pa man. Naghani mo na.
Mag-honeymoon? Paita. Human magkinit-kita yung mga tao sa palit sa inasal o sa inasal mismo. Sila nagkinit-kitay. Oh, Jer, Jere, naunsa ka diha? Jere, Dire? Naglagot ko! oh, Naglagot ko! Uy, palayo ta, uy! Palayo ta! Dili kiti mapagad sa kalagot ni Torque! Ikay nanawag nila ni Papa, no? Wa, uy. Wa kuno. Makasakada. Hoy. Oh, nga nagilis magkasakwa tubangan ha? Ha? Asa man ko mag-ilis? Dito kasi aroy. Uy. Sa kaoy ko batasan niya na kas ako tubangan. Oh, mabasa niya nga akong kursunis. Basa. Oh, alin lang ko skili mag-ilis, be. Hoy, hoy. Nga namilikod ka din sa katli ha? Axel, Maghubo man ko sa akong sapatos. basta. Ayaw din ni lingkod, oy. Tayo lingkuranan, oh. Ato dito lingkod. Ayaw din ni sa katli kaya matuog na ko. Sige, ato lang ko dito lingkod. Ay, nito kong bag. Ito aman ito kong ilisan. Pangita, diha. Aw, tira di ay. Sige, Jun, mag-ilis na ko. Palayo ha. Palayog yun. Jer, unsa naman? Mapauli na ka? Di ko mo pauli. Aw, asa man di ay ka? Pangitaw na ko ang hotel nga ilag itsikinan. Na, mura kag nangita ang nagdagom taliwa sa mabagang uhot. Abahala na. Ako gud pangitaw na hotel. Ang simbahan bitaw. Ako man natultulan. Natultulan na ginimo ang simbahan, pero nakasal na sila. Makanay nahimo. Bahala na. Bahala na. Kung matutulan sa nimo ang hotel, unsa man sa imong buhaton? Aw, ako pangitaw ng kwarto nga ilag itsikinan. Unya, manugto ko. Kung ila ko ablihan, ako guyuron si Axel sa gawas. Aron, kami na duha si Judah mag-honeymoon. Imo nang mahimo? Ako gibuhaton. Uy, hala! Si Millie naman ang nanaog sa van. Ay, ako sa duulon, pe. Ay, hala, uy! Kagwapa ni mo, day, uy! Oh, ka Hector? Gwapa kay ka, pero anugon lang. Nganong anugon man bayot? Wajud mo mangimbitar sa kasal. Naglikay lang mig kagubot bayot. Naibaw man ko ba? Doon na may giandam nga pakulo. Makulo ba, uy? Misulti sila si Yayang o Francis ay. Nga nagsulob mo wedding gown si Mimi. O may adorno pagyud kuno ang e-bike nga inyong gisakyan. Do, ang amo na unta to, kung makalusot ang among plano, Pero wagin mo makalusot no. Lagi. Len, may bring house di, ha? May pagkaon man unya nga iandam din his amo ba? Kana, mahimo na mong musong ana aron dili mo magmahay. Oh, dinuod ka, Len! Lagi. Ang kwan, ay, hal mo din sila si Jura o Axel. Unsa man, mabalik to sila din, eh. Mubalik pa human na sa ilang honeymoon. Ay, sige na uy, ato na ko uy. Magilis pa ko. Panuo lang unya mo ha kay ipaimutang na ang pagkaon sa lamisa. Mangandam ta Mimi. Kay karong kulong taon-taon, ipagawas na ang mga pagkaon o ibutang sa lamisa. Di man sa kakatuhog ana bayot. Okay na magumilin. Ako siya nakita ka na sa pan. Hain pa man deslas June og Axel. Tupa sa hotel, uy. Naghanimuan. Nangutan na ka sa hotel nga ilang check-inan bayot. Tuwa, uy. May ako na hinam-hinaman, no? Kano sa ipagawas ng pagkaon. Paita. Mag-uming kinasal, pero ang akong asawa, may nang pagkatuog sa katre. Kapoy masag ko, bro. Ako gang tuparan si Jonas pagkatuog, no? Ninduta ba yung tanaw ni Jonah, eh? Kung ako kasing romansahong din, no? Di kami magubot. Bahala na. Mutupad ko hida ni Jonah. Kahumut pa ya sa akong asawa, eh. Bahala na. Akong ibutang ang akong bukton sa iyang dugan. Wa siya makamatngon ng murag ako siyang gigakos.
ako ka siyang hatkan. Ako ka na gyud, John. Asawa ka gyud nako. Mahal kay ka, John. Wa na gyud lain makapanag-iyan nimo. Ako ra gyud. John. Gakusan nako. Bawat ini. Ikaw ha. Tansay sa kita. Ano yung mamumugagos? Asawa man ka nako, Gon. Bawal lagi. Galak ka ha? Asawa man ka nako. Masingit pa ko nun. Basta. Kumusingkit ka, way mo dool din, he. Sa- Kinahibawan man sila nga, nagkanimun ta. Kasi animon. Magpuputang kasal. O, maghimo tag baby. Mubang ko. Ay, lang ko pagbangon. Ay, gunit ha? Masagting daksun ka na ako. Masagting nga, ipagamtang ko nimo ang kalami sa bagong namin nyo. Ay, ingat na kang pahawa ha. Bibi magkakusta. Bawa ko sa please. Ano ta? Mayra! Ay, hala, Nini! Naglamok-lamok na sila, Nini. Dali, nandito na. Mudulat ang mga tao na Di ko ay. Di ka? Ako na lang. Ato, bayot. Ah. Oh, plastic ha. Mawaw ko eh! Ay, kadiyot mo eh. Tayo pa ako magkukog na kong plastic. Aron mo akong pasudlan mo sa kungkung. Makapinis sa dupanit ng crispy. Hala, uy! Hala, kung ikaw lang hindaan ng plastic ni mo, Mimi. Mawaw ko eh! Mukhaon ako rin to. Hangol mo sa diya kang bayuta ka. Igoto mo ko, Mimi, ha? Kung mukhaon ka, kinang nang mubal ka na. Mauwaw na kiko. Wa man ko imbita hagod. Para magulos tanan. Kung makado silang giandam. Dali na, uy, tingaling mahutan ta. Ikaw lang, uy. Bring house lang lagi ako. Bahala ka diyan, bring house. Ato na ko tingaling mahutan ko, bahala ka diyan. Hangol! Hoy, hangol! Ay, bahala na, uy. Sundon ako si Hector. Sige na, John. Balik na lang sa pagkatog. May mo no? Imo ko pabalikon sa pakatog? Aron libre ka mo ako sa mahawak na ako? May sab ka no? Imo na magkukumbahan na, Gon. Siba na ba? Kaya kasalaman ko taganiha. Binagog. Nadawat na nimo ang kamatauran nga imo na kong bana. Kay duro man nimo dive nako. Giganang kay kang ako kang gikuptan sa imong kamot sa imong hawak sa dihang nanayaw ka. Siba diha uy. Sayaw man to. Lahi man to yung magbuhat. Tunin lang yun ang imong kagulingon dyan nga nahigugman ako. Lulululo. Drama. Oh, bisag makagusto lang ka nako, good. Kay kung makagusto ka na nako, gamay na lang ka yung ang imong lakangon. Unya, mahigugma din ka nako. Kapaday, kanga ka lang. Sa mauli na ta uy. Ha? Libre pa kung rawahan ugma sa buntag magpabini ta din higod. Sa? Libre pa man, kutob ka ug ugma. Hala libre ka rin nga. Oh, package man gud na. Tungkay kini maong hotel mo at akong napilian. Nga anhi magsukad pa ingon sa simbahan. Ha? Sa milabot na ko ana good. Dako glabot yun oy. Kay dinhi, way makabalda nato. No? Dinhi sa pindot ang imong hidaan. Bugnaw pa gyud kaayo. Unya, kay gusto mo kong init. Patagbaw gani kag paduol sa pan dito sa inyo. Nagbabuta pa mangani kag silingpan aron di ka malimutan. Unya dinhi nga aircon, di nimo pahimuslan. Ngang, naamang ka. Oh, sige, arin ko sa sopa matug. Ikaw, dinas ka ha. Mga ilang kukunlan. Sige, anak ka dama tuso pa ha. Unya, inigabot sa ato, mudahin ka sumbong papa. Uy, ka, Uy, taro di- kaayos pattern dong. Oy, di oy. Anong musumbong man ko? Nga, binangga gud ta ka. Busa, di ko gusto nga kasapang ka ng papa. Badi ha, oy. Bungiro kay ka, oy. Dali kang sumbong. Di lagi ko mangitag rason aron kasapang ka ni papa. Sige na. Kadug na diha. Di na ko manghilabot nimo. Huwaton nako nga ikay na magadlit nako. Mao dali nga hotel. Nawa pa na ko mga pangutana. Pero, luwa ka ko masayop sa paghatag sa ilapangan. Ang ako lagi ipangutana sa clerk sa front desk kung wabay naghanimon. Ito pagmansab sila nga wa. Ay, paita baya ini, uy. Pero bahala na lang. Kung masayra na ako nga, niya din si Juna, uwaton ako nga magkagawa sila. Unya, ako na yung kidnapon. Buwa magkago. Kaya nanuon nga, kasal na sila. Karon pa ko mangisog pagkidnap ni Juna. Bahala na lang. Uy,
Di naman lagi ka Hector. Imo man kong giimbitar. Di ka na di sa giluto yung sudan, no? Gitoyo ni sa mga ginikanan ni Axel kay daghan maming mga parente din ni Good. Oh, mura lagi ganay mitago. Itago? May kauban mong ka sa pag-anhin mo. Pero pag dool na ko, kalit man nagkawa. Pero ang iyang sandal na apa na ibilin pa. Kaitasad ni mo din, uy. Imo mang klarohon. Ako ka man kung nakita nga mikoyo ka ni ka Hector, Mimi. Pero pag dool na ko, dali magkagtago, God. Kita ra bagit ko. Nawa na siya, Linoy. Nga ko tang mauwa man siya. Nga para mang kinis mga taga din hining pagkaon. Sige na. Kaon lang mo maayo, ha? Walay bring house, ha? Gutom man, uy. Ay, naunsam sa nintiyana, uy. Karon man dyan, ngay taon. Ay, manghiling ko, pi. Tingali doon yung pagkaon niya kita din, eh. Pero, kung doon naman si pagkaon, bugnaw na kaayo. Bahala na lang. Basta makakaon lagi ko. Hala, uy. Tinanan. May magkaon din, eh, uy. Huwag magiging sila mamilin. Isang kumakain mo sa pagpalit, kawa mo ko'y kwarta. Ay, sa may buhaton nini ha. Wala sa cellphone. Hindi ako mahimong matawagan sa Milin. Ang mga iko niya pagkaon. Paitay ni, uy. Susutuman na rin yun. Pahala na. Ako ni pagkaon sa Axel, pi. Axel. Uy. Axel. Uy, ikay na nagablit na ko, John. Makigrumansa na ka na ko. Sabi niya, rumansa si mong mata. Lamay, rumansahan ang naong mo. Ano nagablit man ka na ko? Gutom na ko, uy. Ha? Uy, Pakana ko ba? Mamatay ko sa gutom, ani do. uy, gigutom na ka? Uy, mag-order lang ta. Ato lang dito mga restaurant din, eh. Marag doon naman sila din, eh. Ato lang ta dito, uy. Oh, ay, gidili pa mo sa pagkaroon ang dine-in tungod sa COVID. Magbato lang tag pagkaon ni Sparto. So, sigaw no? Maniguro, jud ka. Di lagi ko mulayas. Nahibaw man kung di ka malayas, John. Pero, dinuod akong gisulti. Sirado pa ang restaurant ng mga hotel. Nga. Sa ulan din na ako. Sa man ako pagkaon na ni gutom na raba ko. Oh, magpaluto lang ta. Akong ipahato din, he. Nga. Lamig ka na ila sudan. O kung di ka naman yan, mahimo mag-order ta sa gawas sa pagkaon. Basta di lang ka gutumon. Karyot ha, mag-order ta pa kog atong pagkaon. Doon naman kayo nag-honeymoon din eh. Ganong, di mo ninyo pa doon sa kwarto, ha? Doon na lang ko ihatod. Di na pwede, sir? Oh, gano'n di man pwede? Gisugo lagi ko. Sir, kung doon na kayo ihatod, ibili lang din ni sir kay kami rin mo hatod. Dili mahimong samuko ni mo ang nag-honeymoon. Abi, dawoy! Di na ba na nag-honeymoon? Na, samot, sir. Di mahimong ibulgar na mo ang ilang pangan for security measures. Makalagot! Sasakpan kagad ni Mileno. Bitaw, eh. Umitago pa ang jug kasi yung pagduol, eh. Natrawa na sakpan na hinuon ka niya. Pero bahala na. Basta wa niya masakpi nga naka-bring house, gid ko. Dagadagi na kay Mimi. Yes! Sa sobra nilang pag-inistrikta, wa ko no'y bring house. Pero ako bayot. Ako gid silang naisahan. Sabi mong nabring house, Mimi. Tapos lamisa ay. Lamisa! Uy, sa ato pa, ubay-ubay di ay mong nabring house. Da! Ora gud sa inasal. Unsay! Ay, ako nang hiwa-hiwaon, niya akong paksiwon, akong itinda ugma. Hala, di ka mabuking. Ah, Wala. hala. Usap itong naringkin, Mimi. Hala, dali bayot. Tanaw na ko sa to nagaringkil. Hala, nakadungor ba kong tingog sa iring? Ay! Yatay! Kita nagsairing ang sa inasal! Nawa na patay! Di ba sa mga irig ang kusa na salay? Animal mo, hindi kong giunahan, ani ha? Animal mo, mga Ay, animal! Mga buwaset! John, di na nga itong panghapon. Uy, apil di ay ka. Mukha ko na ng sab ko, aron mausar ang order. Dali na, dali na. Nya, lamig ka na. Tilawi lang. Unsa man, wa man nawag si Milin. Wa man. Tanawas ang sudan, no? Nakasiguro ko nga makagusto ka o
lamian sa ilang linuto. Sa ilang sa ning restaurant ako ipalit. Kanong, uy ako sila, uy. Kano sa mga mamiya din, he? Ubas buntag. Sa ato pa, ano ito mga tugan ng BPE? Oo, kay libre man. Bibi, uy, makaon ako, bi. Butong baya, ha? Lami, makanin mo. Ikot man tanawon. Oh, tilaw eh. Kanya, kanang wani lumay. Sama ka? Ano ka diya? Ano ka daw mga kayo ka sila? Ano ka? Wa man ko makaunahon ni anang lumay. Sa mga kaw eh. Sige na kauna na. Sus, gigutom lang gid ko, uy. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ano nang oras man ka? Aron panalanginan kining aturong gikaon. Wala kay kung makakita ni mo nga manguros, kana mukaon ka dito sa tindahan. Nanguros naman kong daan. Ha? Nangilad sa kada. Wala di ko mangilad. Yawi. Oo. Ay. Ano yung kamay mo nagkaon? Ano ka panguros man sad ko? Gigutom ni noong kong nagtanaw sa sudan. O sige na kauna. Dakoy. Aon sa man. Pahungit ka na ako? Bebe, nga daan, kay hungitan ka na ako. Diba di oy? Di koy? Suman, kung kamot nga ihungit. Uy, sigkaon diha. Saman ka. Nakaanhin na ka din hino. Ha? Ikaw ba? Nakasaway na kag ingon inino? Wow, oy. Kung pag hindi ko makasuot sa kwarto sa hotel, nga may kaubang babae. Uy, nilad sa kada. Tinugod lagi. Sa man, pahungit ka? Ayaw, uy. Ako na hungit. Sus, abi na ko ako na makita si Juna da. Nayabag naman tingali ka, Jerry. Karon ka pa hinoon mangisog pag-angko ni Jonah nga minyo na. Karon pa magud ko na challenge. Unsa ko challenge? Karon pa ko makasiguro nga na in love di ko ni Juna. Unsa man tong imong giingon? Nga abi nimo imo nang makita si Jonah. Dagan ako gyud nga hotel. Pulo sila balibad nga way naghanimon. Katulas nga ako gyud nga hotel, may naghanimon kuno. Hala! Basig sila na to si Axel o Juna. Ang mao lagi. Ako giingnan katong nagbantay nga doon ako'y ihatod. Tuganan lang ko sa room number pero wa ko tugdi. Unya, wa ka mangutana kinsay mga ngan sa naghanimon? Nangutan na. Pero wa ko tugani. Kuan ko no for security. Guard! Ugub. Hala, oy! Imo lagi kong gala ng ugab dire! Ikaw ra ka mao? Bugog kabayot. Ay, nalang paglalis ana oy. Jerry, nganong masig ka mamugos aron masayran nimo ba kung sila pa gyud to ang naghanimon? Ay, di lagi mo sugot. Ugub sa kami. Uy! Ha? Kamu hinuri hungawan sa akong kasukuron sa iring. Na, kamu ginong duharon. Sus, karagot ba yung dawa ay? Dulilyaso nga ako mga panganday, mga ogob. Nakamuray ka mo. Di ko mo surindi. Unsa di kami surrender dire? Bitaw, Jer. Unsay buti mo pasabot nga dili ka mo surrender, ha? Bahala na minyo si Juna. Ako gid siyang agawon gikan ni Axel. Hoy, ano ka? Ha? Hasi mong mata? Ano ka diya? Sige mo gagtutok na ko. Kuan John. Gipangutan ako lang ang imong mga mata. Kung wa ba gyud niya makita ang akong kagwapo. Ano katawa mo ka? Hoy, ganina unta ka ng ngutana, anak. Ganina ba katong gwapo pati ka? Sigurado yung tubagon ti ka, Axel. Unsa may imong itubag? Aw, di ba? Gisutyan ta man ka ganina. Sadyahan dito ta sa altar sa simbahan. Pagkasal ko na to, good. Unsa ganito? Magwapo ka. Bisag dito pa ta sa reception ay nalingaw ka ko. Kay may nang ka masayaw. Unya. Nahigog mo na kanako. But lang, uy. Basta lang kay gigupuhan ko nimo. Mura na. Karon di ay? Wa na. Ha? Nga naman? Ngang, aw na ko na naong mo. Nagkamisin na lang ka. Yan na, shorts pag yun. Wala lang gihapon kag nanindag pungko. Pungko. Paitan mo dyan eh. Labi dito ka na ako. Tubo joy. Tawas nagkaon, uy. Babi ako mabusog, ha. Tawas na akong kaon. Tigilab-labi, ha. Di na takapugson eh. Dako ang akong paghaon nga. Makatuna ka sa paghigugman ako. Askan di malasagit sa paring ang nabunyag na ko eh. Ano ka, oy? Ganihagod. Sayo pa kaayo tang nangadto sa simbahan ka abi na tog didto kaslas las Jonah og Axel. Pitaw na. Luya ba na to kaniha, Mimi, oy? Wah!
Ano may kalat kakatawa diya bayot? Ay! Kwan mang kwan. Kwan mo ta magdahom nga maabot sa bito si Jerry. Yan ang Amerikano pang kanahan. Unya dahil pag sapatos guma. Kamorday ka mau mangandam. Nangandam masako. Nangandam ka. Unya ganun gumabay mong sapatos. Aw, saon? Gikit-kit man sa ako iro. Ang akong panit nga sapatos. Amaw to. Guma na lang akong isulong. Mao man tingali ito nagdanat og di malas. Gutom nga uy. Wa pa ka magkakaon. Aw, daghan man tong bring house ni Mimi. Ilang di ay. Kato naman ka, kuan, kato naman kang os ay nasa lang gigagubdan sa iring. Kaya ito pa yung habilin. Gihurot og habhab sa mga iring. Diha na sila nagkagubot at dihang mao na sa ilang gikagubtan ang usay nasal. Mga busit. Sus Mariusip. Ay, ay. Kani imong Yusip, mao gid na nagdag di malas nato. Nga nung nagkagubot to kadiyot dito sa silong, Milin? Nagubot sila, ma. Kaya ang usa ka inasal, wa na'y o. Unsa? Lagi, grabe sa nakakuha ato eh. Uy, kiunsa man niya pagkuha ang o sa inasal? Gitadtad. Oy, mahibaw-an unta. Wa man kitadtad, ma. Gilubag yun kay nagaguhay-guhay man ang liog sa inasal. Uy, taon sab sa inasal, no? Pero, kinsa man kahay nakakuha sa o sa inasal? Hala, uy. Unsa man yung gipuli sa tray? Initubig og kape. Ikaw nag-order? Wow, eh. Pero ilan lang tingali ng giandam. In kaso, huwag nga muntag maayo din, Ganahan ka kape, John? Di ko, uy. Aw, tingnan ikaw may ganahan. Ganahan bitaw ko. Oy. Ay pa, nga namilin ko mang katupad na ako. Ganahan lang ko. Ambil mong padbe. Kaya makamaamong ko ngubasa. Saba ka. Pamread naman ko. Unsa man na? Akong basahon na imong pad. Makita man nini kung madato ba ka o unsay ni gusto nga makapadato nimo. Ha? Tinuod ka? Lagi. Imo namang gilang gigunita na akong kamot. Hala, sige, basahan na. Sige na. Hey, pero hoy, tingalig chancing na ni imo ha? Chancing di, ay. Luha ha? De. Saman? Sa uy? Niya sa imong pad, John, nga awas ka. No? Awas. Kasi awas. Tanawa ang padli sa imong pad, oh. O, dawaw. Miabot ko sa kilid. Wa, mahaom sa imong pad. Mo ni giingon nga awas. Unya. Unsa man ko dibot pasabot ana, ha? Kana awas? Parang, nga dili kayo makatigom bisag kung saan nimo sa pagpringuha. Unsa? Kabatikod? Mo man niya ako nakita sa imong pad. Unya ako di ko makatigom. Aw, ako na lang gastuhon ko to imong kwartang gihatag nako. Ug ang kita sa imong e-bike. Unya, magduot-duot ang sabka sa urukan. Badiha, uy. Kada bang duot-duot, no? Udyo na, nagkaingon nga nun, ataron din, he. Liman pa. Naminyo ko, ahat, ko din ang duot-duot. Katawa diha, uy. Di ba sa kang magmahay? John, huwa ka tugnawa? Tugnaw man. Uy. Tugnaw bitaw. Bibi. Ipamahigda na lang ko, maghabol, tugnaw ka ayo. Ay, sis. Mamawi ko, matog kong maayo din, Pamawi sa mahalon na yung kwarto ha, mapahimusta. Wala ba sa ato? Sige, John. Mga tog na hinuunta. Gitugnaw sa baya ko. Sapa ka? Say, magsuroy. Ano ka matug sa tre? Magtupat ang duha? Ay, siyempre. Kaya ato marong honeymoon. O say honeymoon? O saman? Gusto ka ihog ka tre, ha? Gusto kang ihog na ko usap, ha? John, bago tang kasal, John. Gusto, kinahang lang, dili ko mo gawas din, nga way mahitabo natong duha. Muna. Timpa. Unsa man nahitabo, Axel? Tarong diha ba? Unsa na, uy? Kanang bang... Ay, unsa lagi? Si kanabang. Talangod ko suko. Mami, di ba ka masulti tayon? Magtarong din sulti. Unsa man, di mo kong kulatahon din, Manay pasabuti mo, anong doon na mahitabo na to, ha? Di mo ba kong kulatahon, Axel? Di, ang buot na kong ipasabot ba kanang kuan. John, I love you. Yun ang magkakos ka kalito. Uy, ko ba, uy, ha? Ano magkakos ka, uy? Ano ka, uy? Nausa ka? Nadimonyohan na. Uy, ano ka? Kinahanglan mahagkan ko ang imong mga ngapil. Aron matagamtaman ko ang kalalim sa buot na kong ipasabot.
Boy, nabuhan na Axel. Boy, ito ha. Nabuhan ito ka na, boy. Kinahang lang ang kumpit ko. Boy, ilagi ko. Nabuhan na ka, boy. Kasado lang nalagi. O si Kasado! Kasado si Mamata! Bumalik eh! Kasakit akong silong ko. May na! Imo ko luguson, no? No? Anong gusto mo ka na ko? Gikasan naman ta. Unya! Ha? Nani mo gugakson? Umabugos man yung kapag-house ko nabil. Imo di ko luguson! Di lagi ito lugos. Hani mong good na turon. Dapat. Dapat magrumansahay tang duha. Dapat. Sabi dapat ha? O ba? Tawar ko na akong junior oh. Iso ang gyapon awo. Bastos kang hatawahan ka? Nani mo may ipakita na ako? Ang bastos man. Hawa diya! Oh, pingan ang bastos man nga. Imo naman ni. Kasi ako! Imo naman kung bana. Sabi ay! Imo na! Unya ako na! Sabi ay! Jesus, marasip ni mo! Karap mo ko kakitaan na, oy! Sabi na panawayan na! Bawa din ni, oy! Bawa dahin, basta! Oh, kanindot ani yun. Awa. Ano gud ni? Habulin na! Check ka, ha? Jun. Maluoy taong ka, Jun. Unsay Pasok maluoy? na ni aron magpuyo na. Ha? Oh. Kasi na si mo mata! Hilap niya, oy! Kasi man, ikaw mapahawa din ni Skatri, kaya ako naputlong dun. Ay, oy! Mo bagi wa pa makatilaw ni. Ingo bagi putlon. Nada! Mura sa bidyot ka! Mambag na lang ko ni Bensay! Mambag na lang ko! May pa! Og buhatan na karon dayon! Ikaw na! Ambag na! Haskang malasa ni mo juniora ka eh. Jerry, ngano sige magkagtanaw sa imong relo? Unsa na kay gibuhat nila ni Axel ug Juna ni Uras. Unsa pa, naghibog bata! Ay! Unsa pa ka mo na pagpad dire? Ngano sulti magado, ha? Sakitan man ko. Ay, Tanong ko. Masuko di ay ka sa gisulti ni Hector? Nga mo man gyud buhaton sa bagong Ito, eh. kinasal? Ngano masuko man ka? Nagpabilin ko sila para sa ilang honeymoon good. Di na taga bahuwa man Mimi ha. Ha? Wala no, maninuod. Manuyo di ay ka. Ay. Ako unta Troy. Ikauban ni Juna sa hotel. Sus! Lami ang unta sa amo buhaton ron. Marihay! Ay! Nausa ka bayot? Tungkol siya mong katalawan, kamis mimi mo'y makaluloy, ha? Ano ba tayo? Kundi ka apil-apilon. Dili unta ta murag mga buang dinhi karon. Laliman ka. Nakakaon man tuod ta sa ilang hikay. Pero ang akong bring house gihurot og habab sa mga ireng. Uy, ako na yung napugod! Lay, kaduha na to, ha? Kaduha na ko yung napugod! Ha, ay, tindog sa kubi, barog ko. Kay ako para baliwa ninyo madapog. O sa man, doon ay mo nang una sa pagdapog nako. Ha, sulti dayon no. Wawi labot Mimi ha. Ang bayot tingali ay. Kisa naman lagi na sa lalamit niya! Ay ba yun? Yabag ka! Nayabag na! Ano wani yung napuga? Nayabag na ko! Nabuang na ko! Kisa! Ay, animal ayaw nagisinggit. Animal ka. Tay, surrender bataan na tayo ni. Oy. Nano ko taong migawas ka man. Doon ay masinggit og sa inasal. Pasagdi na sila, oy. Soda, dire kitingaling madakpan ka sa curfew. Hugog ka na ba? Hubog, ginuurta gamay. Di ba nawan ang makag-o ang usa sa atong kinasal? Ay da, pasagdi na lang lagi to sila. Kung kinsa may nakakaon atong o sa inasal nga gituyog kuha, sakitan na to sa ilang tiyan. Dali na. Tuwa no? Unsa may tuan na? Si Limahong good. Nayabag na! Isa pa limahong, oy! Ang amahan good ni Juna. Migawas man to. Ito na, oy! Bila siya asawa, isuad, ang hadlo, kamudak na sa curfew, ha? Ano? Ato na lang sa ko. Tingalig, madakpan ko sa korpyo. Diyan na mo ha. Wala na mo sa inyo, kinabuhi. Wala no? Sus, dalawa na gining Turkiha, oy. Mga tog na sa tabayot, oy. Ay, gamay na lang unta kong kumprahon, ugma. Gidaginot sad ko sa iring da. Ugma lang gid mong mga iringa mo. Mimi, mutana ko niyo ba? Huwag ko ba sa giingan ni ng sita bahin sa o sa inasal? Ha? Nankulbaan man ko? Nakadugog na bagyog ko, Mimi. Nga nanganti siya ng sita, nasakitan sa tiyan ang ikaon sa o sa inasal. Ay, nga nankulbaan man ko. Ngawa man ko makakaon sa usa inasal. Ang mga iring mo atong atangan nga mga matay. Kay gisakitan sila sa tiyan. Ay! O taga ni ay! Oh, ha?
Uy, Uy, Axel, uy. Ano nagtiko ko kaniha, uy? Sakit pa akong itlog, oy. Kisa may saganan na, be. Ikaw, Kinsa? ikaw may namatid na ako. Nanumugas man sa kabi. Asawan ko ka na ako, good. Nga, musumbong sa kapapa. Sa pagibuhat ni mo. Di, oy. Badiha, uy. Ay, di lagi ko mutugan. Kaya di ko gusto nga kasabaan ka. Pero, Sel, Mm. saman, tinuod yun na. Nga, sakit yun imong itlog. Ikaw pa, oh. Boy! Sakit lagi. Sakit man kayo mo pag kahapon. Pero buong kasakit mo. Nga, sa may magkapawa sa sakit, ana. Ah! Gusto! Naibaw na ko si tambal, ana, Axel? Kay baho ka? Oh, kibaw. Unsa may mong itambal? Lutuon na to na imong itlog. Akin mo eh. Daog-daog naman mo na ako dyan. Ah, pina. Ay, sakit pa magkagyapon niya to na lutuon. Nasagdi na lang ko din ni. Tingalig. Mawa ra ni. Sige na, tuog na lang. Nya, sugot lang, matug na lang ko. Ni ikaw, gisakitan pa ka diha. May untag. Nihigugma pa ka na ako. Mahimong makonsensya ka. Pero, may gugman ako. Sagdi na lang ko din eh. Ano di ay? Kung makonsensya di ay, nahigugman ni di na. Oo. Wala no? Nakonsensya na ba ako sa kong pagpatid ni mo? Nihigugma na ka na ko, John? Hoy, pamati oy bungol. Oh. Nakonsensya lang ko. Pero ako kay bao, oy, kuno sa nang gugma. Ako kay bao, kung nahigugma ba ko ni mo? Kung makigurmansa lang ka na ako, makahibaw gyud ka nga, nihigugma ba ka na ako? Atong suyan, pi. Uy, sabay suwayan. Mag-lips to lips lang duha ba? Nga, sa atong pag-lips to lips, matagamtamang gani ang katamis sa akong mga ngabil. Mahibaw ni gyud ka kung nihigugma ba ka na ako? Sana all. Unsa man? Atong sugdan. Sabay, kana sa kanda. Lips to lips yun. Wala ka sigaran buhaton sa mga nagkahigugma ay. Ano? Kiwang ko mahibaw ko, nahigugma ba ko ni mo? Puyo diha, oy, Axel, oy. Tuog na ko. Samok ha. Manguli na tayo ni ugma sa ato. Wag koy, nahimo diha nimo. Ikaw, Pero ako doon naman, be. Ha? Kato din gipatiyan ta ka. Kung nanigoy mo itlog. Ano to? Wala tinitabo na to. Kaibang giambak yung hotela, oy. O di mo ambak ka. Sugod ka maambak ko. Ikaw rin nag-ingon diha. Hey! Tuog na tayo. Ayun sa mansa ni, oy. Kaiyon man ko. Hain itong si Adi niya. Uy, hala. Taon sang Axel, uy. Hiya man din matuog saog. Yalang gilutod-lutod ang lingkuranan. Pero, bahala ka ng Axel, ka, uy. Hey, kahiyon na kay ko. Mangihi ko, uy. Luwi noon sa na siya, uy. Ano na? Ano mo na, Axel, uy? Nag-abu man na. Ilagay mo, hinaguan ay. Kisakitan ka gihapon ni siya sing itlog. Ala ka diha, tingali gitugnaw lang ni siya. Ako lay pahabol yung katong gihapins ka tri, oy. Taon sa dining amaw, oy. Katali ako ihabol niya. Atas aning habula, oy. Ako niya habol niya. Uy, amaw, nagmata di ka, Axel. Ay, nila ko, ay, kung binahaba. Ngano ba? Aritik na romansahon sa saog. Dili sa akong gihimong banig. Nilayapag ka. Buhi ko, ha? Buhi ko, uy. Buhi anjud. Aron magsige lang ko guna-una. Nga wag gyud ko ma-score nimo. Alay, uy. Di mahimoy. Jil-jil lang ka Jun. Manyak ba tingali ka, Axel? Masama ka manyak ka? Di ko manyak Jun. Pero naginamin naman ko kuning higayuna. Nga maangkon ko na ikaw. Kaya ako lang kang kasawa. Usaw mo ko ni mo, uy. Jil-jil lang lagi. O, talagi na. Sana, uy. Higda diri bi. Ako, higda ko. Uy, higda lagi. Aron akong imwistra nimo unsa nang jil-jil. Ano mo higda dyan ko? Higda lagi. Ano din ang dyan, higda di ay? Higda. Ano na, higda na ko. Wait ah. Yan, saman. Higda sab ko tupad nimo ha. Pwede di ay? Ay, time out, time out. Mula na kasabot ako, Anita. Ibuguan ka na ako. Uy, O, saman. ano may bangon man ka? Ilara ko, Tits. Dali. Uy, basta mamira mo ka dyan. Higda, good higda. Dahil lagi ko. Higda ba? Buhi ko, ha? Buhi.
Surrender na ko. Tuog na lang liha, John. Sabi niya! Dagway ni mo. Hindi mo ko pagkatulgon. Lalo mangukoy nasit ka. Sabi ko na. Nalagi ko mong hilabot ni mo eh. O sige manghilabot. Nga, ka-judger man ka. Sinijudger ni mo ay. Pero ay, unsang ginang judger? Ay, nanabungutan na eh. Tuog na ko. Unsa lagi na? Oy! Hoy, Axel! Tug-ani lagi ko. Mora Japon. Tugalan ka na ako. Di masakit pa Georger. Bari nito sa katrio. Kaya matula ko. Kapoy di ako ha. Di lagi ko manghilabot ni mo. Kaya gikapoy sab ko. Matuog na ko eh. Unsa man Milin, wa ka na mga butangan na hibilin dito sa kwarto ni Manang nimo. Wa na ma, ako nang gikuha tanan. Katulkon pa man kumaoy. Nahala sige, katog na lang. Total, dili man kaha mo maninda karon. Na, dili pa may maninda maoy, kapoy pa. Unsa kaha man o? May umaabot na ka akong pag-umangkod? Nakascore ka si Axel? Ay, ambot lang. Waman ko'y kugma si Manang ni Axel, good. Napugos man lang siya pakasal ni Axel tungod niya ni Papa. Na, ang imong amahan maoy namugos. Pero ganong reklamo man ka nga, kita may nagsabot nga minyoon yun ang imong maguwang o si Axel. Unsaon, maluoy man sa kong Axel, ma. O ako sa nakita nga, dako siya gugma ni Manang. Mao gani nga gitabangan nato si Axel. Ang ako lang gikabalakan, ma. Unsa naman kayo nahitabo sa ilang honeymoon, no? May nuktok man. Kinsang kahan ni Ron. Kapoy sa kong lawas. Gadiot lang. Ako na ning mga puso ng akong gihigdaan. Higikin sa ron. Nagmata na daay ka. Ay ako nang susihon kasi nanuktok. Kinsa man to nanuktok, Axel? Romboy, nagpahibaw nga naanang makuha nato. Manggawas na ta din, he? Mauli na ta. Check out na ta. Akayo na galigo ha. Kaya mabayad pa ko sa atong nahibiling-bilin ni sa hotel. Nyo, bilang ta mga din, he? Da, ato tumangaon sa ato eh. Uy, mana kay kwarta? Naman. Kung sa pa may dugayon din eh. Pangimbusan na ng mga gamit nimo ang tunang imong wedding gown. Oh, uy, Sel! Hoy, ilan ko yung tabangan? Tabangan. Wala ko paminawa. Nanira pa si R. Jesus, kadag ka napahipuson, oy. Ano ka to siya ay? Pwede ko tagda. Patulang ko namin mga sa amo. Hello. Nasuko ka to si Axel? Kaway siya ka Jerjer? Ay, minatay. Oh, sayo hagod ni mo, Jer. Wag yapon sila maninda. Saan kung papaninda nila? Mawa pa man sila sa Jonah o Axel. Ay, Unsa ka diya, oy? unsa kayo lagi buhat gabi imim. Unsa pa? Naghimog, bebe. Ano? Unsa ka diya, oy? Mura ka man dihag na matyan og iring. Namatyan din ko, Mimi. Mao nang mihilak ko. Ah, namatyan ka, Jer? Unsa na kaingon sa pagkamatay, ha? COVID? Delta? Ay, palayo dahil na ako, be, palayo. Matakdan ko ni mo, ha? Taba di ay. Ay, palayo, ha, giahak. Pataka, makagpanikma diha. Uy, masalisihan ang akong gilotong sudaan. Oy, pisik, ha? Nakakang makagtabi. Mimi. Hey. Wala jud. Wala jud. Mamabdos na jud si Juna nga. Dili ako ang amahan sa iyo, ano? Ang. Ako pat yun si Axel. Unsa? Hoy, unsa to imong gisulti, Jire? Awaw. Na, imo ganing patyon si Axel? Ipasalvage na sad ka sa mga way practice ni Dapita. Ayaw gid patakag tabi diha, Turkey, ha ka, ha? Huwag lang ka manghipos. Ay, ikaw na lang hipas diha. Kaya ako na siya maligo. Hoy! Hoy! John! Sikang paita. Huwag ko ka, Jerjer. Ako ba yung gipapahipo sa iyang katag? Uy! Oo, din eh!
karton? Tuwa na sa auto, ako nang kanaog. Ay, ang bag nga blue, Tuwa na sab. patay. Siya patay. Ano mo day? Ito dito akong panty. Hindi ka banti, John? Nangutanam ka. Ay, tana lang. Pwede rin kuha na. Ano man, manaka kay manggawas natin ni. Sa paggawas, balik iko'y panty. Ay, pag short lang good, bisag wa kay panty. Pila dito maglakaw-lakaw. Ikanin he, mo diretso na ta sa auto. Og, diretso na ta ulit. Ay, pulakton ko nimo, papaso-pasohon ko nimo. Nga, way panty. Di ko ganahan na way. Kaya hayra. Gusto ka nga, dili mahayahay? Tukoy, ano kaon? Ano kida-kida makanira? Saman, gusto dyan ka mapusa na imo ka itlog ya? Kana ay, manggawas natin eh. Eh, hindi lagi ko kay hayahay lagi. Sige na ba? Kuha tong blue nga bag. Sige na. Asum no eh. Manggawas lang ta din higot. Sama ka. Nanuyo ka na ako, no? Anong manuyo man kunin mo? Di wa magkaka-Georger. Play na eh. Wapa na gihapon sa maninda si Junan, no? Inasukmaga ba yun? Wala! Manok magagirayon, Jerry! Sabi ko nasultihan, nasuko, mang kadayon niyo, ha? Ay da, nasuko na siyang daan bayot. Busa palayo daan. Uy, kakuyaw ko din yung buntag, ha? Basta lang manukmag, bisag wesang, sukmagwan! Naglagot na lagi na siya naguna-una. Ngagiayo nagsungtab ni Axel si Jonah. Unya, mamabdos dayon ni. Sus Mariusip ninyo. Pag-yusip. Kana. Kanang imong Yusip, mo nagdagdi malas. Mawa! Kamu may nagdadi malas, uy. Ulos palpak inyong plano. Hantod ako buhunan. Nakuhaan, tungod sa inyong kapalpakan. Oy, Jere, kung nag-goal ka sa nahitabo, labaw pa ko eh. Wa ka ba masayod? Nanian ang gabi isa dayon ng kasal nila ni Jonah ug Axel? Nagdamgo ko. Sabi mo dam ko, Mimi. Nga naglakaw ko no ko. Subay sa usa ka bangaw. Karaan mo. Ibangaw, yun! Ay, guba akong moment. Oy. Ayaw pagtingog na ba? Sige. Oh, naglakaw Padayon, ko. Mimi, padayon. Naglakaw ka subay sa usa ka bango. Naglakaw ko subay sa usa ka bangaw. Kalit mi ulbo ang kuba sa kundugan. Kay mayak nakita sa pikas tumoy sa bangaw. Si Axel. Si Axel, yun? Ay, na ayaw lagi pagtingog. Aw, sige. Tingog, ipadada. Hindi ako matingog. O siya, tapos sa diyang imo nakita si Axel. Mao lang gito, mo to. At apahayan ako napita at bayot. Katumiul mo ang imudugan. Oo, mao dito. May ulbo ang akong dugan sa kahinangop. Tungod kay akong nakita si Axel sa pikas tumoy sa bangaw. O siya, tabo, Mimi! Akong nakita nga nangamay si Axel na ako. Kunya, iya akong paduulon. Og sa tumang kahinam, may dali sad ko og latay sa bangaw. Nag-ahabot yung mong duha ni Axel, Mimi. Eh, may auto bang miapwat? Mao ni nahukos paglatay na ko sa bangaw. Nakugdang di ako tungod sa kalit nga pagsengget sa bayot. Ala! Asa ka ng auto? Tawa! Tawa ninyo! Una na naog si Axel. Nagda siya ng dakong karton. Nagsunod si Jonah nga nagdaog bag. Tarawa ninyo, ah! Hala? Kung nangaluya silang duha, murag nagtagbog yun silang honeymoon! Unsa makay buhaton ni Axel nga wa may nahitabo sa ilang honeymoon. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning sugilanon. Tindahan, pongko-pongko, dalit sa RMN, drama. Ug mo to ka listeners, ang kuan part 6 sa tindahan pungko-pungko no nya, makabang-abang na punos part 7 sa drama nga naugkat nga kasilag no. So may gamay na lay kulang ni para matapos ning duha ka drama. So salamat kayo sa inyo kanunay pag-atang no, pagpaabot ba bisan naay mga adlaw nga di ko ka-upload tungod kay lobat ba. Sige ulan mga ka-listeners, sige ulan dire. Basa ni kong sular nga suga. Nabasa ni kong sular nga orange ba nga pangsuga. Perting basaan na sudlog tubig. Kung gabi akong giukab ay basig maguba ba. Maay gani kay na okira kung gipauga ba. Di man ni pwede basong-basong ning maong kining orange na kung gi-charge nga solar kay pangsuga man eh. Lahi itong usa kay pang direct yun siya, ma-chargean tayo no. Pwede basong o guwan ba, rain or shine. Musukol yung isa, pero ambot nakagmudugay pa po no. Pero sa pagkakaroon, lumalaban dyan po mga ka-listeners no, ang katong solar charger no sa Shopee. Salamat seller, salamat Shopee.
tabang ni dako no. Nga bisag way kurente lumalaban Japon no. Ka-upload Japon. Nya kining orange sad pangsuga no, lumalaban Japon. Salamat kayo sa naghimo ani maong mga kuan. Maong mga kaymanan nga bisag way kurente nagay po'y suga, nagay po'y ka-charge no. Salamat kayo sa seller o sa Shopee ani no. Nya kanino tanan mga ka-listeners, salamat sa inyong kami pagpaminaw sa mga drama. Amping mo kanunay, God bless sa itong tanan.